Unsa man tong tuos babaw? Choir to? Choir? Adili. Kaya mo request unta kog kanta. Unya ba? Sige lang. Okay ra ko dire. Okay ra sa ko ganas ubos. Sagdiyan kay kama ni recollection unsa na rong orasa? Alas sa orasa inyo diha. Alas 6:51. Asa man ta kutob? May nang masit na to daan. Inyong gusto ba asa man kutob? Alas 6:30? Ano ra? Alas 7:30? Alas 9? 12 lang oy. Bitaw di sad sayon magbarog din ko 12 o'clock siguro midnight. Sige, mga kuan lang siguro mga 1 hour and a half to 2 hours. Depende lang kung tanaw na ko, pulos ka muna nga tuog, muhunong na lang sa ko. Pero samtang magmata pa mo, basig madasig-dasig ta, no? So, mag-recollection man ta, Lenten recollection. Magsugod ko sa pulong Lenten o Lenten season. Unsay pasabutan ng Lenten season? Magsige kong pangutana ha. From time to time, mangutana ko, mutubag gani mo, diritsong tubag, malangit dayon mo. Nangwa na ba'y pugsanay ba? Niya kon, digid mo mutingog, niya mapugos kog duol ninyo, niya anaan tikas microphone, mutubag gani ka, malangit yapon. Niya mulingiyo, saman, maimpirno. Unya mutubag, unya makukun-okon, unya sayo pagyod, purgatorio. Ana ha? Pero mo volunteer mo, bisag sayo pa inyong tubag, ditso din as langit. Kay kinahanglan magudta kon recollection, dili ako'y di man ni symposium, mamalandong man tamo na mangutana jud ko ninyo para kay kana magong question, makapahatag na nato higayon nga mo kuan ba mo susi sa atong kaugalingon. So what is Lenten season or panahon sa Kwaresma? Unsa mo na siya pasabot ana? Ready? Taas kamot. Pagpangandam. Pagpangandam. Lain pa gyud. Taas kamot. Wa. Ako lang dukmulan. Pamalandong. Pagpangandam niya. Landong. Kaning mga nindot kay uniform nindot kay naong na. Pilion taning nagpangapak sa naong. Nilingyo, impierno na ni. Kana bisag di ka kamao yung sulti jugan. Kari kay seryoso. Pag hinulsol. Pag hinulsol gitutukan ra ba ko man tingay pahinulsolo na. Pagpangandam, pamalandong, pag hinulsol. Ikaw, sister. Mutoy ako answer. Kani hilig sa nagpangupyas o na, no? Ikaw, Brad, kaya mo kasaligan gigagnaong, Brad. Ang ako pagsabutan ni Pader ka ng pamalandong, paghinulsol, o pagpangandam sad. Pres-pres sa ila. Kato kay usar mo itong ila. Ako, ritso na jugo, langit, ani. Niguro, manoon. Ngita taring deres kilid, be. Hugot kay kinopos, brada. Pag hinulsol. Hinulsol yapon. Magwa nila. Kisa kaya akong pangitao na nari ko no ko agi din speakas kilid, be. Di lang ko ni mo, Brad, kaya murag suko kay ka na kong naong. Kanan man ko. Kari ay. Ano kay smiling kayo? Katura bang nilingiw dito day kay lalaki to niya batanon niya. Kaya siya batanong babae nilingiw. Masama magkuyog mo sa impyerno. Wag din itago yung maayo basta tago agin niya. Mayari ko no ko diari ben. Akan ni kay smiling. Hello po. Ako to bag. Nice.
Na-start ako. Buguyan ni mga bata. Adi mamutingog. Adi na lang sa kuwaring usay. Kay, murag. Sige. Ako na lang tubag. Sakto to ang nakatubag, ha? Nindo to ilang mga tubag. Ato sila pakpakan. Salamat kayo. Pwede na to sila maimpirno. Di na sa to sila maimpirno kay malangit man yun to. In short, pwede na to sila mamatay. Yan na. Pero kamong naglingiw-lingiw, peligro mo rong mamatay, makras mo sa balhabal, inigole. Kaya nga naman, nganong nilingiw man mo, inyong ikauaw ang Ginoo. Matod pa ni Kristo, kung inyo kong ikauaw din sa kalibutan, ikauaw sa tamo dito sa akong amahan. La, bantay mo da. Sunod na kong soroy ron diyan, napamay daghang higayon, ilugag yung microphone, ako po na. Naagi na, ay, yung lingiw. Ang Lenten season, panahon sa Kwaresma, ang Kwaresma, word na siya nga, pwede na ito i-translate og 40. 40. Gibase na sa 40 kaadlaw nga si Jesus nagampo o nagpuasa dito sa desyerto, pagdayon niyang sugod sa iyang public ministry. Nga dito atong iyang pagpuasa o pamalandong, pagampo, gitintal siya siyawa. Nidaog siyawa. Unsay tubag? Nidaog si Jesus o napildi siyawa? Nidaog. Pangandoy ni sa tong simbahan nga niining Lenten season kining gitawag og 40 kaadlaw natong pagampo, tulo man nakabuk diha ang gi-require. Ampo, puasa o panghatag, almsgiving. Nining atong panahon sa ampo, puasa o almsgiving, mabuntog unta natong yawa. Gilingi ay mong tupad. Ingna, pila ka bukyawa ni mo diha ron. Ingna ba? Lingi ba? Kanang wa mo lingi, giyawaan na gina. Sige na, lingi ay mong tupad. Ingna, pila ka bukron yawa ni mo. Unsa may mga timailhan nga naayawa na to? Gusto mo mahibaw? Kaya usahay ra ba kana ra bang maglimbag-limbag o niya mo kusog ang mulain ang tingog niya makusgan mo ra ba na atong tan-awon nga giyawaan? Dili gitawag ra na siya extraordinary manifestation. Pero ang ordinary manifestation nga naa tay yawa kinahanglan sa nato bantayan. Tagaan ta mog tulo. Okay ninyo? Okay mo? Una, kanang kahadlok. Basta naanagan ikay kahadlok, bisag unsang klasihas kahadlok, na nakayawa. Kaya ang naay Ginoo, di man gyud mahadlok. Tanawa, Lorenzo Ruiz, San Isidro Labrador, San Pedro Calungsod, San Guillermo, di naman mahadlok. Naanagan kay kahadlok, bisag unsa pa ng hadlok ka nga matiguang, hadlok ka ang imong kilay bati, ang imong buhok bati, ang imong naong bati, hadlok kang buwagan sa bana, hadlok dili ka uyab, hadlok, bisag unsa like hadlok masakit, kanang mga kahadlok ka, hadlok malibak, hadlok madauton, hadlok way kwarta, bisag unsang kahadlok ka, kana yawa na. Labaw na ginang mahadlok mamatay, kana perting yawaan na. O niya, kaya na may uban ninyo, hadlok mo tubag. Ang sama to? Yawa, yapon to. Ang yawa to ningon, ayaw tingog, lolo, bata tingog ka diya. Ang yawa man na muhungo. Na siya. Kahadlok. Sunod, sala. Basta naagan ikay sala, kana na ang yawa. Sudlan kag yawa, basta na kay sala. Isa ng kamot, kinsa ninyo dinhi ang wagi sala, karong orasa. Tas kamot, pulos yung mo giyawaan. Na siya? So kahadlok, niya sala, niya ang say sunod. Unsay sunod? Mo naman na siya kahadlok, kabalaka. Nya dayon
kanang sala, kanang kasuko, part man na sa sala. Ana. Unsa may sunod? Kanang wa kay ganas kinabuhi. Kanabang mura ka og dryness. Kanabang murag way lami. Mo nang luya kay ka kanang wa kay gana ba? Wa kay gana mo simba, wa kay gana mo ampo, wa kay gana makig-istorya, nyag duton jud ka ayo lagi mo. Naon sabi ka, okay raman ko. Mo ra makagaluya. Ay, ko anim gini. Hangtod masuko na ka kay wa kay gana, way gana mo kaon. Ana, way gana. So kana mo na ipipila ka mga timaan nga giyawaan ka. So kung di nakaganahan sa imong naong na nakayawa, di nakaganahan sa imong bana, giyawaan na ka. Wa nakaganahi sa imong asawa, giyawaan na sad ka. Pero wa kaganahis pare, okay ra. Total na naman sa mi madre. Kung ano man na, secure naman mi ana. Wa naman mi magkinahanglan ninyo. Ambot, Father Dennis, nakinahanglan pa ba ninyo, no? Kami, wa rami. Ang amo ra gyud basta naalay sod, ang sibot kada suro, ana, wala na. Hala, mga matay mo diya. Basta mawa na ng atong kanabang kalagsik energy. Mao na magluya gina kana mga giyawaan. Ang kanang na ang mga tao nga kanang naiginoo ay sus kung ina active kina, active. Bisan pag naanay sakit, aktibo na. Kanang naiginoo, minus kinagsala oy. Mo ni Roy atong suwayan og pamalandong. Mao na ang lenten. Unya unsa man ang recollection. Kaya mag-recollection man katakaron. Ang recollection kabahin ni sa buluhaton sa Lenten season. Nabilong ni siya sa kadang prayer pag-ampo. Ana. Akong ingnan si Padre din siya, daghan mang tao, Padre nako, ato kaning kolektahan re. Ni siya ayaw lang. Ayaw lang. So, apil man na sa Lenten God, di ba? Pray, nya fast, nya almsgiving. Oh, limos man na. Way laing tao din sa kalibutan nga buhi pa gilimsa na. Kinsa man? Pare. Oh, kami ra gyud anak mo'y buhi pa, sige na mong limos. Ana. Tungod sa inyong limos na buhi mi. Ah, di ba? Labi na gyud ka ng ting-adlaw sa minatay? So ninduta na. Mao na among source of income gyud nga bulto kayo. Tungod sa mga patay. Mo na usahay di kay mo musimba magampo na laming mamatay mo. Kay siguro magina inighaya na misahan magina akakolekta na ta ginainay iniglubong misahan inig anniversary misahan ika November akuha na apil na. Bitaw ingon siya ayaw lang Father siyan kay kana ganing kuan ana ganing tingbol ni ika Domingo. Nakaron ang recollection gikan na sa duha ka pulong prefix man na prefix baka nang imo nang ibutang sa usa ka pulong ang meaning anang kay i-repeat balikon. So moingon gani kang recollection kanang collection kay imo man nang tigomon di ba? Mura bag nagkatag ba? Nya i-re man nimo usbo nimo og kolekta ang nagkatag. Ang pangutana, unsa man roy aspito sa imong kinabuhi nga nagkatag nga kaniadto siya nahiusa or intact nya karon nagkatag. Unsa man? Huna-huna ako noon sa nagkatag. Imong labhanan nagkatag ron. Imong kolekta og balik. Unsa pa may lain? Ang pinaka-importante gyud kay nato nga kun mao na ni magkatag, maproblema kita kana yung relationships.
Pila kabuk atong relasyon? Tulo. Ang general gyud nga relationship tulo. Relationship with God, relationship with others, o relationship with self. Bisag asa ani nga mawa, ratol gyud ka. Magkalisod-lisod gyud ta. Nya, muna. Unsa may tigputol og relationship? Ang yawa. Kanang relasyon pamutlo na si yawa, hilig na isang pamutol og relationship. Unsay gunting iyang gamiton? Is A-L-A. Sala. Or is-I-N. Mo na'y gunting si yawa, kanang is-I-N. Mo na'y gamito niyag putol. Hamo na'y kasa na ginato, ang unang yung hitabo, naging relasyon maputol. Bana, mga bit. Putol din na relasyon niya sa iyang asawa. Asawa, mga bit. Putol din na iyang relasyon sa iyang bana. Bisag masakpa na o dili, maputol gina. O dili man yun maputol totally, muhinay-hinay nagkaputol. O naiguli si mong bana, dry na kayo tinagda ni mo. Murag way gana ba? Aka na. Kung sa to'y usas timaan nga na ay yawa, way gana. Kinsang asawaha din nga, ganahan pag yung guys inyong bana nga mugaws-gaws kada adlaw. Ta sa kamot. Pulos na mo giyawaan. Ay kanang biyuda, sagdil na. Kana lang mga napay bana ba? Kinsa din mga banaha nga napay asawa o nya ganahan jud kay magsigigingong I love you every day gyud. Ta sa kamot. Ade usa ade so. Ambot asa ka sa asawa ni ato tang pangutanon. Isa may asawa ni. Awa na san, likaw la san. Mao na karon kay pamalandong man maningkamot ta sa atong pamalandong karon nga kanang mga relasyon nga nangaputo labi na gid relasyon nato sa Ginoo mahatagan untag pamaagi nga masumpay ug malig-on pagbalik. Mo na itong hisgutan aning pila ka minutos or pila ka oras na itong isgot-isgot. Mada ka nig 2 ka oras? Mada maganig 30 minutos? Pero gatong taas-taasan, basin pag mo laom-laom. Nakaroon, di pa sa di ko mo proceed, basigwa pa mo matudluing Father Dennis, ako mong tudluan unsaon pag-compute ang 40 ka adlaw. Kamao mo compute sa 40 ka adlaw nga pamalandong panahos Kwaresma. Kamao mo dili. Wala pa mo kamao? La, maura ba na i-check up dito sa langit? Inig kamatay ninyo, pa-computon mo na. Sige, atong suwayag compute. 40 ka adlaw, asa mo na magsugod? Merkulis sa Badles. Anha magsugod diha ang 40 ka adlaw. Asa mo sa hunong ang ihap? Adto sa na siya hunong sa Merkulis Santo. So, gikan sa Merkulis sa Badles, hangtod sa Merkulis Santo. 40 na kadlaw. Beso, ayan na itong kwinta. Kanus aman tong Merkulis sa Badles? February 18. Nya kay 28 days man ang Pebrero, 28 minus 18, 10. Nya kay event may atong gikwinta, i-plus mo na nimong day 1. So, 11 days. O niya, ang Marso, 31 man ka adlaw, 11 plus 31, pila na? 42. Nilapas na 40. O niya, napag yung Abril, niabot mo nag-Abril, ang Merkulis Santo, unsa man ang pitsa sa Abril? Abril 1. O, di, nahimong 43. Ingon 40. Unsa may atong i-minus? Kanang pari bitaw magmisa nga ang isulob dili bayulit, i-minus na. Basta dili
dili sana violate ang isulob sa pari i-minus. Ang una nga dili violate ang isulob sa pari panahon aning season of Lent kaning Marso 19. Ang sama nang kuana? Pista ni San Jose, isip bana ni Maria or patriarka. Oh, minus puti may isulob na sa pari. Pila na lang? Duha na lang. Ang lain nga dili magsulob ang pari og violate kana na sang pizza 25 sa Marso. Unsa man ay pistana? Sa mong gitutukan lang ko ninyo. Unang misteryo sa kalipay. Annunciation, ang pagpahibalo. Pahibalo sa anghel. Ngadto ni Maria, Annunciation. Puti sa isulo ba nas pari or usay blue, parang Mama Mary. Usa na lang. Ang Bendita Lukay. Unsa may isulo sa pari ana? Pua, red. Oh, okay na, 40 na. Kamao na mo. Kamao na? Pwede na mo mga matay. Okay, nag-check up ito. Computer ko na be, kanang Lenten season. Dali kay kagon. Ani rin na siya. Nyor. Mayo di ay. Naminaw gadi ka recollection. Pero iniglakaw ron nga to. Nya pangutanon ka. Kung saan to pag-computer. Ambutang yung salpado na to minus. Na. Peligro kang madakin askas unahan. Nya mamatay ka. I-check up ito. Awa na hagbong na kadaan. Nga timan ay ginagmayo. Reckoning of Lenten season. 40 kaadlaw. Nga karon sa pagpamalandong nato para mabuntog ang sala, masumpay ang mga nangaputol nga mga relasyon, ang atong simbahan hilig ni siya og hatag og tema. Theme ba? Nguna kada tuig nagitay tema, natay thrust, natay tema. Sa atong archdiocese, ang atong bagong arsobispo mi hatag og guidance kay doon naman tayo nindot nga event, dako nga event nga umaabot karong 2034 mahimotang 100 years na isip archdiocese. So i-celebrate na nato as Jubilee year sa archdiocese. 100 years na ta. Nya gikan atong niaging tuig 25 hangtod sa 2033 siyam na siya katuig. Siyam. Gibutangan na og sub tema sa atong arsobispo Bishop Abitoy aron kada tuig mamalandong ta nya musangko gid tas pagkabot sa overall nga tema. Ug unsa may tema sa atong Jubilee year celebration? Unsa may tema? Na ba diha? Wala. Archdiocese of Cebu, sa in English niya, Archdiocese of Cebu, journeying together as church fully alive. Archdiocese sa Sugbo, nagpanaw nga nagkahiusa o nagkahiusa sa pagpanaw isip buhi nga simbahan. Alive. Buhi kayo, fully alive. Ngilingi na sa imong tupad. O bigyan ni mo mulingi, sige ko imong palingi, hapit na mo mamatay. Gilingi ingna imong tupad ba, ingna, okay rag magsigitag kuyog. Ingna ko no. Ingna imong tupad ba, ingna okay ra nimo sigitag kuyog. Ingna ba? Oh, basig lain ay kuyugan nimo. Basig nagmahay-mahay ka ano nagkakuyog pa mo. Muna, kuyog ta. Sumpay ni siya sa katong niagi pag yung tuig nga synodality nga tema nga magkuyog kita padong sa langit. Munang magkuyog ta aron mahimot ang usa ka simbahan nga buhi kayo. Nya unsa may mga timaan kuno nga ang simbahan buhi.
active, alive. Tulo ka objectives or parameters nga gisulti ni Archbishop Abitoy. Unsa may una, ang simbahan kuno nga buhi nakasabot sa iyang pagtuo, understanding the faith. Nakasabot ka sa imong pagtuo ba? Di ka mo sangkog tuo-tuo. Daghang kay diha nako, parokya magdaan ng tubig perting daghana, asin perting daghana. Unsaon na nimo ako pangutanon? Iyang imnon, iyang isablig, iyang iana. Naku ngano man, aron maayo ko sa akong sakit, aron mawa ng mga yawa sa among palibot. Unsa man na? Inyong tanaw. Pagtuo na o tuo-tuo? Pala mo diya. Una, understand your faith. Unsa may atong pagtuo, gasalig og tubig, gasalig og asin. Waoy. Ang atong gisaligan, unsa man, ang pulong sa Ginoo nga atong bansayon, bahala nagway tubig, bahala gway asin, bahala gwa ng mga crucifix, wa ng mga imahin, basta ang pulong sa Ginoo atong bansayon, pagtuo na. Kanang magpakulor ka sa imong buhok. Sama na, pulong na sa Ginoo. I-check. Kung kanang imong pagpakulor sa buhok, bunga ba na sa imong pagsabot, sa imong pagtuo? Kanang pagkiskis ni Moskilay, unsa man na siya? Unsa na? Nakasabot ka sa imong pagtuo, bunga na sa imong pagsabot sa pagtuo. Ana. Kanang inyong pagpuyo-puyo, wa mo'y kasal, sige mong tinukhangay. Wa'y kasal. Sige pa mong ingon, I love you, I love you. Asa na? Bunga na sa pagtuo? Lingo-lingo mo lagi. Kanang daw kay kag-agianan sa imong silingan. Di gini mo pagion kay imo ginang yuta, imo yung koralon. Hala na mo diha kung saan, pangita mo agianan, total ako maning yuta, namo ko'y tituloan eh. Unsa mo na? Tinukmod na imong pagsabot sa imong pagtuo? Di ba maningog eh? Kana, muna ito pangandoy. Ang sunod, understanding the faith, celebrating the faith. I-celebrate. Kamo kang mo celebrate sa imong pagtuo. Pasabot, sakramento. Ang mga sakramento ba? Dili ka magtinapulan, magunya-unya sa mga sakramento o mga selebrasyon sa katilingbanong selebrasyon. Muapil yung ka. Active participation. Para na bang arikas misa, mutambong kay ingos pare, ang Ginoo manaka ninyo, moingon sa ka. Ana. Musulti sa gadiha. Active ang imong pag-participate sa selebrasyon. Ano siya? Nya, moingon din, ngano pa mo pakasal? Wa pa mi kwarta pa dir. Nga naman di ay, ang basihan di sa pag-celebrate sa atong faith, kwarta di ay. Kwarta di le. Tubag. Kanang kasal? Bahala mo di ang sawa ninyo. Celebrating the faith. Kinahanglan, aktibo ta. Kanang moingon, magbiya crucis ta kada Biyernes. Kamo lang dito. Ako kayo. Sakit ng akong tuhod. Musamot ka na. Musamot na kasakit. Di man ka mo apil. Kamo lang. Mamatay ragyapon ka. May pag mo apil ka dito, kaya ato ka dito madalinas, niya madakdaka, niya ato ka mamatay. Inigtanaos Ginoo sa record, unsay imong namatyan, nadalinas ko pag prosesyon, pag Via Crucis, dagma ko, celebrating the faith. Ato dahil kas langit na yun. Unsay imong nakuan, dakdak ko to CR, nga naman, nalipong, makikiselebrate, balibad mo ikatong Via Crucis, ito, ato kas impierno. Dakdak pa ka, impierno pa.
Unya, ang ikatulo, witnessing the faith. Kana bang puy-an imong pagtuo ba? Puy-an. Dili kay magsunod-sunod lang. Pasabot, kamao kang musaksis imong pagtuo, bisan pag ang tanang tao, di na mubuhat ana. Pareha ni Kristo ba? Gibiyaan siya sa tanan. Gipasaan ganyang cross. Siya ra usa. Wa mag-agad sa uban. Labi na karon panahon na, imong ibandilyo, imong pagtuo, labi na ng kamatuuran, musulti kas kamatuuran, patay ka karon. Isulti to, pila ka bukmalita ang gideliver dito sa Malacanang, kiha din ka. Kaso na yun. Sulti ka na. Isulti pila ka bukabit, kabit na mas pare. Kanang-kanang ko ba, mga politisyan. Ana. Patay ka. Pero ang pangutana, kung musaksi ka sa imong pagtuo, ug mupadayon yung kag saksi sa imong pagtuo, malipay ka o maguol? Unsay dangatan kon mo nasabtan imo imong pagtuo, imong bansay imong pagtuo, gisaksihan imong pagtuo, unsa may mahitabo? Naa nato ang kalipay, kalinaw, og kabalaan sa kinabuhi. Naa na ninimong tulo, wala ka nang hahanapin pa. Daghan kayrong nanimba, way kalipay, way kalinaw, samot na kabalaan. Apil na ning nagbarog. Belingi ay mong tupad, be. Ing na, gahapon, nalipay ka? Ing na. Gahapon ba, nalipay ka? Wa ka magyaw-yaw? Wa ka mga saba? Gahapon? Ang atong kalipay, kotobragitas lipay-lipay. Kung saan ang lipay-lipay, kana bang tiaw-tiaw lang ba? Muna, ang atong tema, aning Jubilee years, 10 years, 2025, 9 years, hantod 2034, 10 years di ano. Mahimo gid tatang church fully alive. Unya, nagkakuyog. Nakaron kada tuig, naasay sub-theme. Nya karong tuiga, atong niaging tuig, gamay naman lang ito inabutang Bishop Abit, iyan lang itong gibutangan og the docile church sa in English. Docile church. Unsa man ang docile? Or unsa na po-pronounce? Docile? Docile. Unsa man ang meaning na? Sa mo kiba? Tanawas Google. I-Google ko na ba? Namoy Google ya? Google ba? Di mo kailang Google? O pa mo kailang Google? Uy, maunay suod kay nato karon, maunay atong consultant. Ako, maghumili ko, na ako'y malibugan nga kanang ko as gospel. Pangutanon ako sa Google, mamayo lagi. Nako si Google ba, mas pari pa man ako. Pangutan as Google, kanus-an na tao si San Juan the Baptist. Kamao siyang mutubag. Kinsay lolo ni Jesus sa father side. Ang Google, kamao mutubag. Pero kani akong giatubang, magngangalan eh. Abisa kaning nagbarog. Pangutan na, di ba mo ingon, attention, mag-research ako, At ito gyapon mangutan ng Google. So, docile, ang say meaning? Diray, ato ni pabasa, sabi, mungupya sa tang Google. Ang sa totel? Docile describes a person or animal that is calm, gentle, and easy to control, manage, or teach. Easy to manage. Dili ba masinupakon ba? Musunod gyudayon. Easy to teach. Open ang hunahuna o kasing-kasing, dili sirado. Kinsay open ron din kasing-kasing o hunahuna, ta sa kamot. Kanang magpatudlo jud Ginoo ba? Ta sa kamot. O unsa man dai mo? Unsa may hinungdang ni amoron?
Di mo magpatudlo. Ay, ingnon ako, Father Dennis, unongon tanan niyo eh. Magyaw-yaw day ko diri, nya mura day ko ga yabo og tubig sa sirado nga sudlanan. Way kapuslanan. Mura ka galabay og botilya taliwa sa dagat, nya imong gisungsungan. Moabot na lagduha ka tuig nimo ditong humol anang botilya ay kuha nimo wa ginay bisag usa ka tuong tubig sa sulod. Kay di man siya abli, di siya docile. Pero kung imo nang ablihan, bisag gamay lang, labay na nimo nga tos linaw o sa dagat, layo ra kay ng 3 ka minutos. Wa na, puno na, kay abli man. Sige, lingi mong tupad. Ang di mo lingi, sirado. Lingi. Kablita, ing na, abli na ka? Abli na? Sige. Muna siya sa last year. Karon, ang tema karong tuiga 2026 kay The Listening Church. Maminaw. Kay di kita magkakuyog kung di ta ka maong maminaw. Kinsa may bungol din hikaron nga nitambong sa recollection. Ta sa kamot. Pulos gyud mo makadungog. Paminaw. Listen. The Listening Church. O kana lang say akong ipaambit ninyo. Naman say pamalandong ana si Bishop Abit pero gahimo-himo sa kog ako. Paparihar sa siya. Para di lang sa kayo baparihas gyud ba bilang ka magsige lang kitag pangupya. Pras ninyo ganiya ba sige lang mo pangupya. Hilig kay mo pangupya. Naghimo-himo sa kog ako gamay. Unsaon pagpaminaw. Saon man pagpaminaw? How to listen. When to listen. What to listen. Why listen. Ano? Ang akong gitanaw, aron mag-guided ta, kana rasang mga letters diha sa word nga listen, mo akong gibutangag mga virtues o attitudes. Aron matubag tong how to listen, what to listen, where to listen, ang sa panadiha mga tubagonon sa listen. Spell, listen. Ready, go. L-I-S-T-E-N. Very good. Listen. Ang L stands for love. Love. Common kay na. Di jud ka ganahan maminaw basta wa ka nahigugma. Di ba? Pero nahigugma ka, why puol ang pagpaminaw? Tanawan ng manag-uyab. Abutan ko nagkadlawon. Di ginamuhunong siging istorya niya, nigbuwag ka na nilaglakaw, physically buwag, sige pag nag-text. Inighigda na tawag pag ina, video call pag ina, why puol, basta nahigugma, tanawag mag-away. Awa na eh. Mana? Mo na, gusto kang maminaw gani, gusto kang munindot imong relasyon, paminaw sa Ginoo. Nya aron maminaw kas Ginoo, higugmaa ang Ginoo. Love God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. Love. Kay di jud ka ganahan maminaw basta wa ka mahigugma. Nganong ni anhi mo karon? Kinsay inyong gihigugma? Ginoo o Padre Siano? Dayo dia. Og si Padre Siano, better. O Ginoo, best. Padre Dennis, more better. More pa, better pa. Ana ha? Pero ang imong gihigugma din ni entertainment ra. Uy, watuta kay Padre Siano, magsige tag katawa ani ron. Animal ka. Unyag lain ang pari magrekoleksyon. Ay, naku doon. Ana, na magiuban nga, dali, ang ilhanan kaniwa mahigugma bitaw, magduka. Mao kanang inig wali na namo.
Kita, diri ko, bisag gamay lang lihok sa inyong naong, makita mo na namo. Ari ka diri magbarog. Kakita ka diha. Kanang inig-ana lagamay so ana. Ana. Kita. Samo tagi na maghayang niya maganganga. Ana ba? Nya ito ay lami kay hapakon nga dos luyong. Sige lang, sagday lang ng matog. Basig kapoy lang gina siyang. Pero higugma agyod. Muna kamong mga asawa, o gusto gani mong maayo inyong relasyon sa inyong bana, paminaw mo sa inyong bana. Nya haron makapaminaw mo sa inyong bana, higugmaa ang inyong bana. Kamo sa mga bana mausad. Kamo mga ginikanan o gusto mong nindot inyong relasyon sa inyong mga kanaganing anak, paminaw mo sa inyong anak. Haron sad mo makapaminaw sa inyong anak, higugmaa ang inyong anak. Anak na. Mausad mong mga anak. Gusto mo nga nindot inyong relationship sa inyong mga ginikanan, paminaw mo nila. Nya haron makapaminaw mo, higugmaa sila. Karon ang sunod nga question, how to love? Paano magmahal? Unsaon paghigugma? Ako na marong tuyokon. Unsaon paghigugma? Bisag duha lang kapulong ay lang kanang sentence nga mura kagasuhat og thesis. Ipakita sa maayong buhat. Ipakita sa maayong buhat. Ipatubag to nato og babae. Unsaon ba paghigugma? Panggaon. Panggaon. Tubag san laki ani. Ug sa pulong ug sa buhat. Pulong og sa buhat. Doko-doko ang mga yawan o na. Babae na sad. Puy-puy kaya kung kamo to? Ati manon. Ate Manon. Uman hiluan. Laki na sad. Isig hatag respeto sa usagusa. Paspasa to isa to. Isig hatag respeto sa usagusa, pader. Isig hatagay og respeto sa usag-usa. Respetuhan. Mutual. Tubag na sad. Ay. Respetuhon yun. Ngodigo na sad. Ari na sad ta sa waman ko to katubag nang upya raman to kanang lain sad. Pareha, respeto. Usag-usa. Ay nang upya respeto ra gyapon. Basig kani. Magsinabtanay kanunay. Mura sa madre na. Pang madre mo na motor. Pirmi mamian ang magsinabta na. Sabta lang ko, ter. Kasabot lagi ko ni mo ba, ter? How good, how? Sa to pa, aksyon na siya, no? Aksyon. Katong inyo, mga kuan man to, mga idea raman to. Kanag yung aksyon. Simple ra kayo. How to love? Paduol sa imong gihigugma. Duula siya. Di ba? Nay word sa gospel, John 3:16 ba na? For God so loved the world, He gave us His only Son. Nya unsa may gibuhat sa iyang Son? Tora man siya sa langit, perti mang layo nanaog, nagpakatao, miduol nato, mitipon nato. Walang nahigugma ka sa imong baboy, tipon sa imong baboy. Di na nimo pwede lantaw-lantawon. Imong liguon, nahigugma ka sa imong iro, duol sa imong iro. Tanawa inyong bana, nahigugma sa ilang manok, manok sige aghapyod.
Nya ang asawa, wag yun mahapyod. Ang manok hugot kay paa, ang asawa laylay na kay paa. Wa na may exercise. Wa naman duola. Wa naman higugma, basta na higugma muduol gyud ka. Muduol ka. Mo na makabati ka, tanawa na maghigugma ay maglagyo din na. Kamo, nakasuway magin mong na in love mo. Ikakita nimo sa imong gigugma, mo palayo day ka. Uy, in love kay ko niya, arila ko diri. Di og na in love mo. Pilit gina. Oh, di magin na makontintog kupot kamot. Agbay gina. Di pa na makontintog agbay. Layog gina. Samot nang di makontintog layog. Kuot pa na. Nga naman, nahigugma man. At tanawa, di ba higuman? Luspad. Makabati ka, basta duol ka. Layo gani ka, di ka kabati. Kutob ra ka pag-analyze. Lahi ginang mo paduol ka. Oh. Muna ang Ginoo duol kay nato. Siya'y ni paduol nato. Nya kada nato kasala, ni palayo tas Ginoo. Nya ang Ginoo sad mausay mo paduol nato, mudot-dot siya. Inigkasa nato. Ingon anak kama higugmaon because God is love. Mupaduol gid siya nato. Kita lay mo sa likway niya. Yilingi ay mong tupad. Ingna duol kas Ginoo o sa demonyo. Ingna kana. Na duol kas Ginoo o sa demonyo. Ang mata na. Unya kun ang Ginoo gani mo duol nato, naa dayoy gitawag og renewal. Renewal, mabag-o ka. Mabag-o ang imong kinaiya, maliwat sa kas Ginoo. Pero kung nang puthaw ka, di ba kanang puthaw no? Layo siya sa kayo. Hikapa ang puthaw. Unsa may iya? Bugnaw. Ipaduol sa kayo, labi na yung imong isikit sa kayo. Nya ni guman, hikapa. Amura sa kayo. Di ba? Unya kun ikaw duol kas Ginoo, lisod sa gayo nga ang imong batasan murag demonyo. Pero kumusta maron imong batasan? Oh. I-check na. I-check ba? Kung naa ka duol sa Ginoo, magsige pa kag paningil sa utang. Kung duol ka sa Ginoo ba? Di na jud ka maningil go utang, ano man kay ang sugos Ginoo panghatag man. Na di manghatag nga maningil. Nya kinsa dinhi ang di na gyud maningil og utang sugod karon, taas ang kamot. Sige ba, taas ang kamot. Oh sige, yawa-yawa gyud mo diha. Patay mo na, magkagubot kina imong kinabuhi, di gyud mo magkahiusa, tanawa na mga utangan o kanang iyang maningilay, magkaduol din na. Woy, ang kanang naanggi utang, ang nangutang, layo pang maningilay, sibat na ari na naskilid. Manirado pa nas balay, di gyud magkahiusa. Nya unsa man nato pagkuyog together. Nga di naman ta magkakuyog kay naa may maningilay utang. Ayaw paningil. Sige laghatag. Di ba layo pa ka, gukuron ko ka anak. Day, wata ko day. Nga naman, wala na ko'y bugas. Uy, hatag na sa ka. Gukuron ka, pero paningli. Kita lang na si imong naong, danga-danga, sibat na. Hadlo kayo na, mura nag-ilaga, kitag iring. Ikaw sang na maningilay, pag kita ni mong nilihay, tuwan ng yawang dako Panuway, bagag naong ato, lihay-lihay na. Niya katusang nidagan niya, hala, niya nasang animal. Kita siya animal, sibat, kita sa kagyawa. So ang yawa o ang animal, di magkadool. Maningil man, maningil. So di na ninyo, ayog paningil. Na mo nagsuon, nga wa na gyud magtagdanay, niya nagmisa ko nila, 7 man sila ka managsuon. Nagmisa ko silang mamang namatay. Nako pilay edad ani, 87 father. Pilay anak ani, 7. Hain mga anak, isang kamot. Pag weekmas ba? Ita, tulor ka buok. Oh, nganong tulor man mo? Isa, ugma pang misa nila pader. Ang upat ko no, ugma pang ilang misa. Katong misahang ako'y nagmisa, ang tulo ato'y gasponsor. Ang upat, sunod pang adlaw. Di magkaduol na kung mga animal mo. Ang inyong inahan, usara, niya kamong 7, di magkaduol. Ugon sa may hinungdan, tungod sa kabahinanan, ang mga kabilin,
Mga kabilin. Di ba kasagaran na ang mag-away mga anak man? Ug di kayo grabe ang away sa anak, tiwasan as mga apo. Muna, ayaw na lang gimog bilin-bilin. Ang gusto ni Jesus, ipanghatag ang tanan, ayaw ibilin. Ayaw na mong bilin-bilin, ipanghatag. Unahag-hatag diri simbahan. Aron ang pari na maproblema. Kaya kasiguro dyan ko nga kaming mga pari, di gin may maproblema. Nga naman, amo orasan ng ipanghatag. Ingon sa uban, istoryahi, hatag. Amo na ha? Ang unang buhaton aron ta makapaminaw, mahigugma gid ta. Unsaon paghigugma? Muduol. Dito sa kong parokya, di ko mutugot nga inigmisa ang mga nanimba mo adtos layo. Ano bisag asa lang lingkod ba? Naadyo ko dito'y asherets. Ari yun lingkod tubangan. Nya puno na to ang ana ba? Sunod-sunod. Naagi mo ka bisag daily mass. Di jud ko musugot nga magmisa, maglagyo-lagyo. Nga naman, ang Ginoo di aman diri gi-celebrate sa altar. Paduol tas altar, nahigugma man katas Ginoo. Ayaw palayo. Duol. Kamu di alam mo, ari lang ko na. Ang uban adto pagyus gawas, kinupo, muragatan og sugal ba. Ana. Lantaw-lantaw. Muna yung mga yawan noon. Paduol. Nabitay kuan naay ka na ganing kapitan ba nag-away giyang asawa. Ningarin ako, kapitas barangay ba. Niya hilak in town siya kay hapit ng pistas ilang. Niya barangay pista. Sila mo'y gadagid ato sa ilang barangay, iyang gipanindot, nag-away manog ang iyang asawa. Nga maldita man ito iyang asawa. Nga si Lusa ba? Nakitaan lang gud siya gud nga ni Bailey siya, kaya naman sila Bailey ka ng nobina. Ni Bailey siya siyang ex, minyo na sagod. Ana. Perti suku as asawa. Ana, nganong ni Bailey sa iyang ex, wa nagdugay, nagugay to gud. Namagay panahon nga, ganahan sa kamuhika panag sa tingali. Ana. Ako bitaw, naman ko'y napo kabukuyab. Na. So magkita mi, muamin mingon sa ko. Nindo ta ihikap da. Pari naman amin lang. Ano? Nasuko ya asawa. Niing siya padir unsa man ni nako. Nako sayong na kay nakap. Duula. Unsa pagduol padir? Si Kitty. Usar go na inyong kwarto. Sa padir mao ginay problema nako padir kay masuko na kong asawa, di masikitan padir. Tamparuson ka, patid-patiran ka, amot, waba ka tulong magdagkot silyo, dunggabon pa ko ato, nako, padunggab lang. Sa patay sa tanan ako, ingon, bitang Ginoo nga, way laing labing dakong gugma, ang pagpakamatay para sa imong gihigugma. So, lisura sa dahna padiroy. Nako, og di ka, di ako nalay dool. Diba ba, huwag na kami ingalis, joke lang na. Wasa ko na ingon, kay di man sa kay gwapa ya asawa, so, akong igambol akong pagkapari, lisod sa kaistanan, no? Wala lang sa kuning ako'y dool. Ato, na-convince kinako siya, nako isikit yun imong lawas. Niya kulatahon gani ka, pakulata lang. Kay mausan na iyang way of treating you. After 2 days, akong gitiksan. Wa man mo takes nako, wa ba ka to gitinuod og patay ka? Pero og gipatay pa sa to, mutawag ito nako kay siyempre mo ingon gipadir si Kap gipatay ana. Wa man sad. So akong gitiksan Kap, musta na? Isa arita pa dir bahay kay manihapon ta. La, sayag na mag tiniksan. Di ngadto ko silang balay. Nihapon may diha na sa diyang asawa. Nako, mura mang smiling na kaignaw. Paghuman sharing dayon mi. Akong inan Kap, unsa man din nahitabo Kap? Nya diha yang asawa. Ini siya, Dre, ipiktibuhas imong gisulti, Dre. Nako nga naman. Ingin siya, pagsud na ko sa kwarto, Dre, natuog ni siya. Sige, kapak yung ay, sulti sa kut. Ay, ako lang ni isulti. Father, big advice na ko ato. Ingin siya, tuog ni siya, Dre, niya gatalikod man. Niya, alas 11, alas 12 naman tingin to siya ni Sod silang kwarto. Hadlok yun siya. Pero ingon man ko nga sikit, higda sa kuno siya, iya sa kunong gisikit yang buko-buko, pero wa siya ni atubang. Ngadto, natalikod sa kunong ngadto, sikit sa yang buko-buko yang gidipig kuno ba. Ya, nakainom siya, di, dali kay siya nakatog.
Di ba ni Dool siya, karatol-ratol ta na. Katuog siya. Sus, pagka mga alas 2 kaadlawon ko, numumayang namata, nigakos naman kuno niya. Matod pa niya. Puntos na yun, re. Sa buangan rin, pagkabuntag din sa'yo, kaya ni mata, nagtagoy-tagoy pa. Nako, ikaw di ay ma'am, nagpadugang raday kas pusta to. Perting katawa niya. Ingat ano ba? Basta mudool ka, makabati ka, bisan pag way pulong nga nigawas. Mao na gitawag og actions speak louder than words. Ana. Mao na nindot kayo. Ang ay, unsa man ang ay? Intellect. Use your intellect. Maminaw gani mo, gamita sa nanyong utok. Gift ba na? Utok ba? Di ka kapaminaw sa tao, basta pulos lang emosyon. Kani ba emosyon? Kay kaning emosyon, God, ang duha ra man iyang function, ganahan, di ganahan. Nya di na gani ka ganahan, wa na, sirado na. Nya ganahan ka, open ka. O di ka ganahan, sirado na. Mo na ikakita pa lang ni Musnong, uy, kabatig na akong pari. Di na kaminaw. Di ba? Igsod, hala ka gwapos pare, minaw ko. Emosyon na. Pero ang intellect, lahi ni. Mo timbang-timbang man ni siya, mo analyze man ni. Mo na, be rational in listening. Kinahanglan, gagamit ka sa imong sinsya, unsa ni? Na. Imong intelligence. Karon God, naminaw mo na ako, di ba? Gasigi mo na nagtuyok inyong utok. Naiuban diyan, saway. Nasa iba na yan, patakap na ni siya sulti. Sa'yo pa ni siya. At least, naminaw ka, kaya nag-analyze man ka. Ana, ayaw ning niya. Kaya ka ni siya, usahay, bias ni. Bias ba? Once gani, masakitan ni siya, mana, forever na na. Tanawa usahay, tungod sa imong frustration sa imong bana, angan sa imong bana, Jaime, ang imong ingan ana niya, unsa naman, pisti inatay. Tungod ani. Pero kare musultin, dili na pisti inatay, uy, si Jaime na. Or ang imo ng langga, naman mo langga, na pa mo mga B. Kana bitay kasal, anas sing-sing, unsa may tawag nimo niya? B. Ikaw saan siya? B. Binuang na. Amot, unsa nang B? Unsa nang B? Ha? B din na? Ka-cute ko di ay. Sunod ako itong tawagong Madre, B. Bade, nakatawag na ka na, Madre, B. Yung tawag mo, anong sa kanila, B? Ay. Sa amo, kung Madre among tawagong B, beloved. Kay, for the Lord man na. Ana siya. Gamita gini. Unsa may pangandoy sa atong intellect? Unsa may iyang pangandoy kung maminaw ni siya? Gusto ni siya kamatuoran. Ang makapasatisfy sa atong intellectual longings is the truth. Muna mayos Kristo, the truth will set you free. Dili gani ni siya matagaag kamatuoran, magsigig na siya og higwaos. Muna kung mamakak gani ka, nya dili ma-verify sa imong utok, dili siya masatisfy sa imong gisulti, kay bakak na, kani magsige ginig, sana, rigol, magrigol ba? Kana ingno nimo imong bana, di hindi kadong, kadlaon na lagi ka na uli. Siya, ay, susday, among manager, dami to, kaya naalagi, importante, kaya i-discuss na mo ba, na. Nya mailhan din na nimo kay duol man kay nimo ingka nga mura maginig di maginit sakto niya gisulti. Magrigol imo no.
Pag di ito tinuod ka, tiksan ko to yung manager. Tiksan ni mo. Yung din mo, sir, kana ganing, okay ra ang pagkuyog ninyo sa akong bana gabi eh? Ana, kami ko din yung manager, kung sa'y kuyog man, day, siya, ay, kadlaw naman ko to na uli akong bana, kamo man ko na ikakuyog. Ano siya, wa, day, oy, ay, ito na, animal. Mangita, magina ang, kaniba, magsige gini siya search. Ana, no? Muna, ayaw na lang pamakak, kay masakpan ra ka. Gamitan eh. Ang Ginoo nagamit na siya sa iyang intellect. Siya magi-owner sa intellect. Ang iyang intelligence gitawag na siya all-knowing. Why usa na to nga makaikyas? Nahibaw-an gid tas Ginoo. Matod pas Ginoo, bisan ka nang naas imong kasing-kasing, naas imong hunahuna, nga wa pagid nimo ikasulti, ako na nang nahibaw-an. Kanang imong gibuhat sa ngit-ngit yung kaayo, mura ra nag-udton tutok sa akong pananaw. Sus. Kana kunong imong gihunghong dito sa tago, nga kamurag yung duha, gahinunghungay mo dito sa imong kabit, mura ra kuno naggisinggit dito ibabaw sa mga atop para sa Ginoo. All-knowing siya. Muna, kung kita gani, makigrelasyon sa Ginoo, always convince yourself God knows everything. Wa gyud kapuslanan ang pagpamakak kay nakahibaw gid ng Ginoo. Okay. Lingi na sa imong tupad. Tagaan ta mo og 1 minute pag istorya mo diha. Ingna kapila ka nakapamakak. Bisag di lang yung isulti og unsay imong gipamakak, inalang kapila. Anya sunod nga kuan, unsay imong gibati sa dihang namakak ka. Sige ka na, be. Ready? Tagaan ta mo kuan. Testing lang ba? O, sige, ready? Go. Ayan. Ang di mag-sharing, may impyerno. Sige na. Sige, gamay na lang. Kapila ka na makak, unsay imong gibati sa dihang nakapamakak ka. Last 20 seconds. Okay, mana. Soroy ko ha. Pangutana nako sa imong gibati. Adi, ang imong gika-sharing mo imong sulti. Kisa imong ka-sharing. Ana, sige, day, unsay iyang gi-share nimo? Nakapamakak siya kadaghan. Nakonsensya. Unsa si iyang gi-share nimo? Nakapamakak ko na siya. Nakonsensya sad. Kinupyahan na raman mo. Pero sige lang, nindot to ilang. Ikaw na kay ka-sharing. Akani. Unsay iyang gi-share diha nimo? Makadaghan. Sa usa ka adlaw, kadaghan mamaka. Mura day siya pari. Unsa may iyang gibati ko no? Nagbasol. Nagbasol. Ni humanyag basol, makak na sad. Kadaghan gud sa kadlaw. Sige, okay. Ikaw sa day, unsa man sa iyang gisulti? Nakapamakak sa siya kadaghan. Tiwasono na ba kaya? Anya, unsa man kuno iyang gibati? Nagelty daw siya. Ayos na. Tanawa. Kato sila, mga buutan kay ito, kay nag-sharing yun. Ngita ta diri aring layo-layo. Wala, niya mo day madre. Day, sorry kay sister, sikog hisgot og madre. Nag-sharing mo? Kasi mong ka-sharing. Akani. Unsa may iyang gi-share nimo? Nangutanan ako, Father, nakapamakak ba siya? Nga, ingon siya nga. Kadaghan. Igon sa man nimo. Ako husband. So, na-confirm yun. Anya, unsa man kuno iyang gibati pagpamakak niya?
Nakatawa naman siya, Father. Ang meaning ato, secret. Ning share sa channel mo, unsa man sa iyang gi-share? Awa! Ni katawar sa siya pa din. So kinsa kay mas bakakon yung duha? Di sa ko kasiguro pa din. Very good. So, tanawa ha? Unsan lang yun ka? Kuan? Nasangko dyan ko sa husband and wife. Dire, kani, murag apuhan mo siguro. Unsan eh? Kuan lang, tupad lang mo diha. Tupad lang. Yano kay sila mo share, pero husband and wife, mukatawa lang. May ragyong wa ko nagminyo, padre, may ragyong wa ta maminyo, dre. Kaya, sus, paitan ng minyo ta, mamakak raman dahi gyapon. Mo na, ngano man nga mo, makonsensya man ka, ngano magilty man ka, tungod kay ang Ginoo, pagpamakak nimo, wa ka masakpi sa imong mga isig katao, kaya di mo na sila kakita, di mo na all-knowing. Pero ang Ginoo, kinahibaw man, mutandog na nimo through the Holy Spirit, kanang gitawag na tong konsensya. Konsensya. Ambot na konsensya, baka rong nangawat na to og millions, trillions. Na konsensya, wa? Wasan ta kasiguro, kay tanaw ra ba nako nila sa ilang mga naong na nagkaga. Murag wa na yung mga tuog, no? Nya pasultihon sila, murag di na kay kalitok, musta man nako kana, peligro na kayo. Nga naman, konsensya, ako nakasuway man sa gog kanang pamakak, no? Konsensya magani ka kanang gamay ra imong bakak. Unsa na ka kantidad nagbilyon sa imong bakak? Ingnon kay ka sa una nga, kasi nagkuha diri 20. Makaka, mura man kag makonsensya. Sa mo ta na mo hatag og 20 bilyon imong kuwaon. Trillion pag yun. Mo na luoy kay na sila gitorture na sila karon. Torturon man ka. Wa ka masakpi sa tao. Pero dugay na ka nasakpan sa imong kasing-kasing. Muna, kung gusto kang makapaminaw, pangita sa kamatuoran. Haron, ang imong napaminawan, tinuod gyud nga kamatuoran. Ayaw paghunong, ayaw pailad. Kay kani man kung yawa, prinsipi sa bakak. May ka na siya mamakak. Ingnon ka anak niya, kuluri imong buhok, mugwapa ka. Tugkara usa, ha? Mugwapa ko, kuluran akong buhok. Analyze usa. Nganong mugwapa magkakuluran imong buhok? Ang imo deng naong, dipindi las buhok. Kana, timbang-timbanga. Unya kung tanaw nimo, mura di man dipindi sa akong buhok ang akong naong. Aw di, ay nalang paggasto-gasto eh. Usik-usik lang ka, blan kag buhok, bati lang yapong gagnaw. Alagi. Ngano, nausab di ay? Imong naong, nausab? Wow eh. Maurag yapon. Kung wa ganahi imong bana nimo, isag magpakulor pakas buhok, bati lang yapong gagnaw. Daghan kay diha mga pinintalag naong, mga asawa, nindot kay tanawon ang naong, kay dagko kay gastos parlor, nangabit lang yapong bana. Ang ikabit pag yun ila, pag yung maid, nga hapit way hilamos. Pildi ang asawa. No. Asawa, kung todo nagpa-parlor, ang maid ito, magkabulingit pa usahay din, tirahan lang yapos bana. Ayaw to, pa-colors buhok, makapagwapa. Oh. Namagani, one eye buhok, gwapo lang yapon. Di ba? Na siya. Kanang badlis-badlis sa inyong kilay, makapanindot na ninyo, kanang sumpay-sumpay sa inyong pilok, mga babae, kasagaran, magsumpay sa pilok, kakapoy-kapoy lang muna sa inyong tabon-tabon, kay kapoy ka na piro-piro, kay bugat na kay istanan. O say, mo pilit pa na dito, busigana mo, lisod na kagana. Kana lang na ako'y kaslon ba? Kasol? Nya maigo sa kanang electric pan, tabon-tabonan lagbilo diri, nya inig ka, pilit sa bilo diri, ikuha mo, pilit ng to usahay ang kanang, kuan, matangtang, sus, maghilak in taong bride, oy. May buong ako galuha ng mata. Kaya natangtang kayong pilok, nitugsok ka to sa kalimuta, ang kanin sa mata ba? Sabi na kung naghilak, kaya dili gustong kaslon, ang pilok dahil, nitangtang, ngadto na, ni sodas mata.
Di, grabe kita akong nasuwayan, kay burag nasuko na gitong iyang bana ba, kato iyang angrom ba. Kasi kung hangyo sa kaning kuan, katong maid of honor, tarunga kay, magsige lagi ka, kanang ana ba, kabos ba, baratuhon sa tingal ito, ana. Sigig tarong ang kanang kuan, sigig tarong ang kanang maid of honor, tarungon naman niya, balik siya lingkod, taw-tawran, tarong na sad, ang bana nga sa kub, naon bitang bilog, kamruton bitang bilog. Ilabay ang pilok ko. Wala to na. Di kamrot mo na bag ang pasabot ba na kahasol ba noy. Pangamruton bitang pilok bitang labay. Unawa na siya kinahanglana. Huna-huna na usa. Magdakag kwarta. Paminaw usas Ginoo. Lord, unsa man ni ihogs kolekta o ipalit og lipstick. Unsa kay isultis Ginoo? Use your intellect. Moto katong biyuda, nagamit to siya siyang sentido komon. Niingon siya, unsa man ni ipalit og pagkaon, kay wa na ra ba may kwarta, wa na may pagkaon, o ihogs kolekta. Niingon man Ginoo, ihogs kolekta. Agihog sa biyuda ang tanan niyang kwarta. Sakto to yung gibuhat, dili. Inyo nang buhaton, dili. Kamu ba, may alam mo mayroong sakto, pero kamu na kayo mo ingnos, di, sa padiro, mamamatay sa tanas gutom. Nga no, madag mukaon ka, di ka mamatay. Patay. Unyag ihog to ni muskulikta, mamatay ka, dili. Patay ka po. Pero di ka mahog skulikta, ikamatay ni mo, posible kang maimperno. Kaya man kay gihatag para sa Ginoo. Pero mahog ka skulikta, niya namatay ka, ato ka sa Ginoo, hindot kayo. Wa yun, di yun mausik. Na siya. So paminaw. Niya unahag yung paminaw ang Ginoo. Ay paminaw saan ang imong tupad. Kana ba imong tupad? Ay paminaw na. Kaya sultihan na ka nagdi mao. Kana bitang maglagot ng asawas bana. Ako gid ang tambagan, ayaw gyud paminaw sa imong mga higala. Paminaw sa Ginoo. Basta maglagot na kasi imong bana, maglagot na kasi imong asawa, maglagot kasi imong anak, ayaw usag sumbong-sumbong anang imong silingan o imong ugangan o imong mamag, papa, igsoon. Paminaw usas Ginoo na, Lord, lami makaimpatyo ning panungay dako. Unsa may buhaton na ko ani nga dugay naman kung kapatyonon ani niya. Ana, niya paminaw dayon. Mao na ang sunod, ang S, ang meaning anang S is silence. Kinahanglan ka mao kang muhilom. Muhilom ka ba? Kaya di ka kamaong muhilom, di ka kadungog. Kana mga asawa, magsige lagyaw-yaw, sig tagaw-taw, di gid muhilom, di ka kasabot sa imong bana. Hilom. Unsa man ang silence? Unsa ko man nimo pag-exercise og silence, dili lang na ang pagtakom sa baba. Matod pa ni Jesus, biyai ang tanan, deny yourself. Pasabot, kuhaaw sa ang tanan nimong standards. Kaya usahay manggod, magsige manggod kag subay-subay. Imo bang imaginon ba? Higagod. Gahilom na ka ha? Pero imong utok kasi gigingon. Higagod. Ako pa'y katrabaho din. Ako pa'y pati kapugan. Sugal da. Sugal. Ni ang patagsulti. Higagod. Sobra na sa din. Ang resulta na, di na dyan kakabati niya. Nyag maingon imong bana nga, dai ka nang, di lang sa kulong simba, simba, sige lang, sugal, simba. Abisa ka mo mga ginikanan, ka na inyong mga anak. Yung sama inyong buhaton, di manglaba. Ma, di lang sa kumanglaba, kay sakit kaya akong hawak. Muna na, sige mga kumurim, sige lang magduwa dia, sige lang magkanang sayaw dia, sige lang magsurusuroy dia. Diyan, panglaba na kay sakit ng hawak. Unya, huwag ka ng suroy gani, kundat-kundat dito. Huwag sakit. Sige subay-subay. Dagko lang yung mga kakon, mga tapulan mong dagko. May pambaboy ninyo, mapuslan da, kamo, maramong mga baboy, sige lang muluko diya. Mga hugawan pa kayo mong dagko, pakapinan pa rin, mga bugo para bagyo mong buanga mo. Mura na bagdiin maliwat, diha na basad nila. Ayaw pagsigig more in your heart and in your mind. I-empty ba? Kalimti ang tanan nimong mga
gihuna-huna. Mo na gitawag deny yourself. Makabati gyud ka. Mo-share lang ko niyo ani bala makabati ni si akong father na padres father da. Na nisod ko sa seminaryo kay attracted ko sa trabaho sa parokya. Akibaw ni father, aktibo jud ko sa parokya. Dios Guadalupe. Mo to nga nisangko gyud ko nga imbis magminyo ko, naam sa ko'y uyab kay ilasan ni siya kay isa kong uyab. O para ba ito maminyo ang tod karon? Sana'y maulit mo. Ay, di na sa doy kay, ano nga, madre na may akong gimintain. So, ganing, ako gitong gibiyaan, niya atong panahon na, nagtrabaho na ko sa land bank, kay accounting man ko, wa ko mas CPA, pero accounting ko, trabaho ko sa land bank. Nag-acting na ko itong assistant branch manager, anang Fidel Rosario branch. Akong gibiyaan. Kay nisod ko seminaryo, kay gusto jud kay ko kinabuhi sa parokya. Ano bang attracted ko sa kinabuhi sa pari diha sa parokya? Unsang pagkaunsaa nga, pag-adto na ko seminaryo, ako mano'y gipili nga ipadangan to sa UST, kay pakuhaon ko na kong degree. Hindi mo ko ganahan, anak, kay may pagkabugo-bugo masag ko. Kanang, di ba kita mga bugoon, kapoy mo kayo ng sigtuon? Ang ako to compliance, sus, ako mano'y gipada. Reklamo pa dyan ko ato. Monsignor Joseph Tan, Monsignor Siongo, muna akong spiritual director da Seminary College, ikay gipilian nga ipada sa UST, kay paiskwelahon ka dito, pakuhaon kag degree. Naku, Nyor, tiguang na taong ko, Nyor, oy. Kaya pag-graduate ako, 35 years old ako ato, naku, Nyor, tiguang nako. Kanay dagan akong classmate, mga bright, kay mga batanon, kay tanan, kanay ipada dito, ikay gipilian. Dito na lang ka istorya ni Monsignor Rector, Monsignor, ano pa tong Monsignor Oscar Villamor. Ito din ko Monsignor Oscar, mingon din siya, unsa Chris? Unsay imong reaksyon? Naku, Nyor, sa diha pa ko sa land bank, Nyor, gi-offeran gyud ko og kanang kuan Holy Apostle Seminary atos Manila, mo eskwela, 5 ra ka tuig didto, mapari na kuno ko, gipili gini na kong Cebu, Nyor, kay di ko ganahan anang Manila kay magsige og Tagalog. Ari lang ko Cebu, Nyor. Ay lang kong ipadaha sa UST, Nyor. Siya, Chris, dakong problema sa simbahan karon kana mga pari nga masinupakon. Ikaw magpari ka, seminarista pa lang, musupak na. Hala, go out from the seminary. Kanus apa ka mo practice og obedience? Ko, ngadto ko sa Manila. Nakaron, na-ordain man gyud ko pagkapari, pag 2004, hangyo dayon ko ni, wapam ko kauman sa akong eskwela dito. Kinahanglan pa man ko mobalik. Hangyo ko ni Cardinal Vidal, Your Eminence, pwede i-assign lang sa kunin mong parokya, mukuyog lang sa kunin, napam to'y mission, napam may 1-year mission unta ato. Ako kinahanglan man ko mobalik, kay mo eskwela pa man. Ako pwede, Your Eminence, kanang i-assign lang sa kong parokya, niya, mobalik lang niya kong seminaryo, ikahuman. Lungot-lungot na yung kumala. Pari na ni, banda na yung parokya. Oy, gipabalik man ko ditong kardinal. Niabot pa dyan ko ditong mga 3 ka tuig. Stang kapuya, sige, tuon na. Canon law, pag yun, basa na. Niyang ka na ba nga itong utok, ba nga sige, yung kapoy biyani. Mahuman lang. Nahuman ko, balik ko dire, kuan naman to, si Cardinal man to, inako, asa man ko, Your Eminence? Gibutang ko sa SPFY, seminaryo. Sus, 7 ko katuig diha. Hastang kapuyas kinabuhi. Laay ba? Di, 3 katuig sa Manila, 7 katuig seminaryo, 10 na katuig. Pag ingon nga reshuffling na, Archbishop Palma naman to, ningat to kung Archbishop Palma, Archbishop, wala pa biya yung kumasahin og parokya, bisag mission, pwede karong sunod akong assignment, parokya na, siya ako nang i-take note, Father Sian,
Halipay kay ko to, expected yun. Pagbasa na ko sa akong assignment, pagpanghatag dito, gibutang man dito, you are assigned as chaplain of the prison ministry of the Archdiocese and resident priest of Santo Rosario. Sus, mura ko atong nabuang ngayon. Ano man eh? Prison ministry, yan naman ko prisuhan ni noong gibutang. Di man ni parokya, prisuhan naman eh. Yan, ingat ko, Archbishop, asa man ang mga prisuhan na, Bishop. Kaya kung ikuhan dito, kanaramang Talisay, ang CPDRC, Cebu City Jail, Mandawi, ug Lapu-Lapu, mura man nagiatiman katong akong pulihan, sila Father Anore, 5 ra kabuk. Naku kanirang 5 gyapon ang Archbishop, ingon siya, no, you should cover the whole Archdiocese, kana mga prisuhan dia. Ihap-ihap na kusdag kong prisuhan, moabot mag-30 kabuk. Nya akong tuyukon, muna'y akong parokya, mga sigag mata. Purti pang bahua, purti pang alimuota, ug ang pinakalisod, wa gi kolekta. Pag uli lagi na ako seminaryo, sa Santo Rosario, mununot ang kanang baho sa kuano prisuhan. Kanagong ighubo na ko sa akong clerical, niya ako ihanger dito niya, mugawas ko, igsuod na ko akong kwarto, ni mahong prisuhan. Kaya, huot mga dito, misa ka nasuod sa brigada. Hala, kanta piti sa kusuga, manganta na mga piniriso, pisik-pisik lang laway, may mga ligo, way mga toothbrush. Pasta lagi, inighapyo na ko sa kong buhok, baho mapisuhan. Way kolekta. Gasto pa ko. Ito, balik kong Archbishop. Archbishop, after mga 3 months ba, balik ko dito, Archbishop, nga nung naingon ani man eh. Nya, wa na sa ko'y allowance, wa na ko'y monthly allowance. Kaya na ako no ko Santo Rosario, nya Santo Rosario, taga-ala sa kong usa ka misa. Usa ka adlaw, usa ka misa, 350 pesos. Nya, og Domingo, usa ka misa, 1,000. Buhim pari, ano patay, Nya, inigadto na ko, ani ko Danau, ani ko danang Bugo, ngadto sa Daan Bantayan, Midilin, adto sa South, ngadto sa Naga, Karkar, Toledo. Inigadto na ko to dagko, iko gasto gasolina, plang wana. Ang nang kaingon ko, murag daog-daog mo ni, wa pa'y kolekta. Ngadto kong Archbishop, ngano man ni? Nganong resident priest man ko Santo Rosario? Nya nga ko nung mga estudyante kaniadto sa seminaryo nga napari na karon, assistant parish priest nga bag-o pang naordinahan. Ako noon nga napuo na kapin ka tuig, 12 na hapit ka tuig. Assistant, ako nang kuan ko no, resident priest. Nako Archbishop, ang akong nahibawan sa resident priest, una ka namang retired na. Mo reside lang kag parokya. Or masakiton ka, nga di na ka pwede ma-assignan og parokya. Or transient ka, kanang temporary ra ka sa Archdiocese. Or nakid akong sa, gikuhaan kag faculty mo na, papuyo lang ka diya sa parokya. Nako, Archbishop, none of the above man ko. Nganong na-resident man ko? Katawa lang sa Archbishop, ingon siya, doon na sa nailaing basihanan, Father Chris, pero this is a form of a joke. Nako, unsa man Archbishop, ingon siya nga, discretion of authority. Mao gyapon, obedience gyapon ako. Niya nasad, obedience nasad. Nawa na kita ikasulti. Doko lang paawt. Pag uli na ko Santo Rosario, perti na kong sukuas Ginoo. Ay, Lord, wakay ayaw, Ginoo ka. Kay ayaw. Naku, gisakitan ako ha? Gisakitan ako. Anak ko, gano'n sa kong kwarto, mga kong buang. Anak ko, Ginoo, naman ko altar gamay. Naku, challenge ti ka. Bright man yung kay ka. Explain ko unsay imong explanation nga makapakonsol nako kay naglagot na ko ron sa akong mga superior. Di na ginimao. Anak ko, so sige na kong hilak-hilak dito, suko na kay ko, wa man jud ko kabati. Wa may nitingog. Hangtod mo ako gikapoy, higda-higda ko sa akong katre. Higda ko, sikog sige, tingog da. Anton nga, wa man jud nitingog. Akong gisuwayan og hilom, gana bang, wana ko maghuna-huna, wana tanan. Og, nakabati ko tingog, ako rasang tingog. Ambot o Ginoo ba to, o yawa ba to siya? Basta nakabati ko tingog, murag, nangutana na ko ba? Ang unang pangutana, katong 1995, padoong nakamagminyo ato,
suod kay mo sa imong uyab, in love kay kaato, in love sa kay siya nimo, pulos mo nag-alagad og simbahan, nganong imo man tong gibuwagan? Akong tubag, kay magpari. Sa pagsuod sa nimo atong 1995, ang imong papa paralyzed, ang imong maguwang paralyzed, ikaw mo'y breadwinner, sila tanan nagsalig nimo, imong gibiyaan. Ngano man to? Naku kay magpari. Ato sang panahon na, officer na kasbangko, acting na ka-assistant branch manager, ug imo pa tong gitinuod, karon manager na gyud ka. Gikan sa imong pagkakargador sa una, mamutusay lang kag mangga, officer na kasbangko, nya imong gibiyaan. Ngano man to? Naku kay magpari. Isa sa simbahan sa Guadalupe, dinaig kay dito, kay daghan kay kagida, sa choir, sa Legion of Mary, sa kanang mga kalihukan, si Simple, BBS, aktibo kay ka sa parokya, nindot kayo imong buhat, murar sa kagpari. Nganong nibiya man kato? Naku kay magpari. Ikalimang pangutana, unya, unsa man kakaron? Naku, siyempre, pari. Unya, anong hilak-hilak mong kadiya? Nga kadaghan des imong gibiyaan. Kadagko atong imong gibiyaan para lang ka mapari. Nya karon maguol na lang ka sa imong assignment. Ang imong pagkapari mao'y mahigugmaa, murag gimaymaya na ko ba? Ani samot na hinung kog hilak. Siya, ikaw ra ba may pagkabuangon ba kang pagkapariya ka? Mamakak ra ba sa kausahay maghumili ka para lang ka makakulikta? Ana, ako bitaw Lord. Ikaw ra ba? Nara ba sa kay gitiksan-tiksan? Wa kay gipili, apil madre, imo pagintiksan. Ako, bitaw Lord. Oo, bantayan na. Hapit na ra ba ka madisgrasya? Ako, bitaw Lord. Higugma ang imong pagkapari, bahala nag-asa ka ma-assign. Kay ang importante, ang imong pagkapari, dili ang imong assignment. Ana di ko, Lord, murag ikaw man gini, sugod karon Lord, bisag adto pakus Bartolina i-assign, adto ko Lord, lipay na ko. Lipay na kay kwato. Ato, sud na ako tanang priso. Pwerte na akong inlabas prisuhan eh. Mao to pag 2019, nga balhino na sadme, ang 12 ka prisuhan nga akong gimisahan kay nagdispedida migmisa, pulos gyud nako gipatuan og luha. Ang pinakahilak na kong grabe kay diha sa CPDRC kay nindot man kay mediag relasyon. Ang ila manggong kuan ato commander born again Christian, amoy commander nila. Nya moy ni talk ba, nya nag-uwan pag to, nag-uwan, nagpasinguan gisa to, sila tanan nagpasinguan diya sa ground ba. Kami padre, mga born again me. Pero ikaw nagi mo'y magmisa din padre, manghunong ming tanan, manggawas ming tanan, kay maminaw minimo. Sultihan ti ka padre, drug-free na ang CPDRC, dili tungod kay nakadlok mistukhang, kundili tungod kay nakasabot mis imong pagwali nga rinamo, nga dili gyud maayo ang sala. Ikaw gyud nakapausab namo padre. Nya nang hilak ba, mga born again? Sakit sa day, ni samot kog hilak. Okay lang to mga Katoliko, kay mga buangon, katog yung born again. Mga uban pa itong tinuhan, mo gutoy akong gihilakag maayo. So, wala na ako'y gusto nga mubalihin pag assignment. Nga naman, kay nakabati naman ko sa pulong sa Ginoo o ang pulong sa mga piniriso. Kay ni duol man ko nila, ni sikit man ko nila, naminaw man ko nila. Kanabita makakita kong piniriso nga wa gyud duawat, 3 na katuig wa gidalaw, 5 na katuig wa gidalaw, 13 na katuig wa lihok ang iyang kaso. Way kaso, pero 13 na katuig nga gidetain. Luoy oy. Luoy. Nakaingon ko, arang-arang lang sa ko nga wa ko kakulikta din eh. Kay inighuman mulaya raman ko, muadto raman ko ngadto. Nya, daan sa mo imbitar na kong lain. Sama ning mga rekoleksyon, makakuha-kuha man kita ni gamay. Ambot ka nirong gabiyon na. Muna nga, dito ko mas nakapalawom sa akong pagkapari, kay naminaw ko nila. Ana. Muna siya. Nya, gusto pa mong padayon pa ko? No. Ha? Ako pa di eh? Kapoy naman god. Awa pa mo kapuya?
Sus, kanindot, ana. Huwat ang kung malipong ko doon. Ang T, letter T, trust, pagsalig. Di sad kaganahan maminaw sa tao nga wa kay salig. Nisalig mo na ko. Pangutan ako, nisalig ba ko ninyo? Kung musalig ka, di jud kaganahan nga mobaliwa niya. Kaya naman kay pagsalig. Pero wa kay pagsalig, siya musulti, pirme gyud kang sirado. Una, kamong mga asawa, salig o sa mo sa inyong bana. Una mo paminaw. Pero imo na siyang pasultihon, pero wa kay pagsalig niya, way kapuslanan. Ay na lang mo pakig-istorya. Kanabitang dialogue, sige magdialogue no, say mga NPA, magdialogue, mga government ko, ana na. Wa man sila musalig sa usag-usa. Di wa gyud. Mao na mag-inambusay lang yapon. Pulos man way pagsalig. Ilingya imong tupad. Lingya ba? Ingna, salig ka na ko? Pangutan ako na yun, salig ka na ko? Di ba? Mutubag na yun. Wapang may kakabayad si mong utang. Salig ko niyo, may kakabayad si mong utang. Ano? Kamong mga asawa din kinsa ninyo nga 100% yun inyong pagsalig sa inyong banat. Uy, tulor. Pat naman lang kabuok eh. Oo, kaning ni isa, wala na sa ni mga bana di ay. Mga bana, kinsa ninyo 100% salig kay mo sa inyong asawa, ta sa kamot. Ato ay usa. Hala, paita anang mo, anha ka sa kawano, anha ka sa pamilya niya, wa mo na mo pagsalig sa usag-usa? Yawa na eh. Yawa, gina. Nakaroon, how to restore our trust to each other. Ang sawa man pagpabalik sa atong pagsalig para magkapaminaway ta. Una gyud, kaya ang atong relationship, di ba, sa Ginoo man o. Nya, dahin sa ito isig katao, dahin sa itong kaugalingon. Unaha gyud, nga mosalig kas Ginoo. Ang atong pagsalig, adto ra gid nato ibutang sa Ginoo. Ayaw dias imong tupad. Ginoo ba? Mura gito itong saligan. Pero kanang imong tupad, ayaw. Ay saligan na. Gilingi Ingna, sugod karon. Sabat na ko, nasugod karon. Kusgabay, nasugod karon. Din akom salig nimo. Ingna. Lagyan. Nasugod karon, din akom salig nimo. Kaya di man ginakasaligan. Moingon na siya nimo, unungan ti ka, karong gabi, posible patay naman na. Kana siya moingon siya nga ikabalaka, suportahan ti ka, boy, way siguro, unayon ra ka ana. Nga, unit team gani, pati na itong butar atong unit team, tanawa karon ga impeach na sila, mga buang-buang dagko, gagasugasto lang. Di nakasaligan eh. Hasta ning nagbarog, ay magsalig. Labaw na itong galing ko. Ay salig. Dito salig sa Ginoo. Adto ra kita mo salig sa Ginoo. Unya kun mo salig tas Ginoo, atong tuuhan nga ang iyang tanang pulong kasaligan. Di ba? Kuha ninyo? O kanang iyang pulong nga kasaligan, maunay atong dadon sa pagpakigrelasyon sa atong isig katao. Kung unsay gisulti sa iyang pulong, maunay atong saligan. Nanglitan, moingon ang iyang pulong, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Di inigduol nimo sa imong isig katao nga nasuko nimo, tamparoson gani ka, ay gyuglikay, ay sagbaos. Nga naman, gisugo man ka sa kasaligan nga tao. So nisalig ka, nga kanang iyang pagtamparos nimo, mubunga ginagkaayuhan, kay gisulti man na niya. Kakuha mo? Uy, gamita inyong intellect ba? Ana. Sige, lingya imong tupad. Lingya. Niya, kablita siya. Ug mahimo, agbay. Agbay ba? Agbay.
Nagbay. Nya, ing na siya. Ing na rin na, sugot radyo kong imong kulatahon. Na, sugot radyo kong imong kulatahon. Ano? Oo, uban ay gatutok lang ako sa kulata patio tanong kadang buwangat. Ayaw. Wala sa day ka musalig sa pulong sa Ginoo. Panalita ron ang imong tupad o imong silingan, nakautang na nimo. Nya ang Ginoo nag-ingon man ang iyang pulong, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Ay jud paningil. Dili tungod kay nisalig kaniya nga mobayad siya nimo, kun dili sugo man sa Ginoo, nisalig man kas pulong sa Ginoo. Mas nisalig kas pulong sa Ginoo kaysa imong silingan. Maningil pa mo di na. Ay mong paningil, magkahiusa na ta. Nindot kayo atong relasyon. Tanawa, di ba, nagsinunghungay na mo din. Kisa mata, uy, kaya apo ko ng kwarta ko. Patay ta, anak ko na tayo kwarta. Uy, kanarabang gugmas kwarta. Anha na kamusalig sa kwarta, luoy kay ka. Nga naman, kay matod pa ni San Pablo, the love of money is the root of all evils. Kanirong nahitabo nga gubat sa kalibutan, labi na ng Middle East karon, tungod ginas kwarta. Kay guwapa na sila kwarta, wa na sila ikapahimog mga armas. Wa na sila ilugan diha. Kini karong kinawatay, kini karong mga political conflicts atong nasod nga nakapaut-ut na tog maayo tungod ni kwarta. Nana ganin ang kwarta manag-away na ta. Pila ka buk managsuon din hiron sa Parokyas Carmen, Akatmon. Dinis inyong parokya, nga wa na magtingganay tungod sa kwarta. Mga nambong ng uban ron din eh. Klaro ang mga naong ninyo. Tungod na sa kwarta, pero kanang pobre pa kayo, ako, na ako'y daghang kaila. Mga igagaw pa na ko uban. Pobre sad sama na mo nga magtunlob lagluy ag asin pagkaon panahon pang nag-eskwela pas elementary nga ri hangtod graduate. Ako luy ag asin sad kasagaran ako sudan. Suga nako kandila hangtod graduate kog college. Puyo ko sa among gamayng balay dito sa Sandayong. Mot kadungdong nga balay na mo sa una di Sandayong. Nanam to'y suga pag-abot niya. Primero ato wa to'y suga. Nga kanang ingon ani ba? Kay butanan raman to'y kas bukid. Kay 6 kilometers pa man mi, nyag magdamig mga utanon, ika-Domingo, anha mi mo standby itong tawag na mong payag. Nya ika-Lunes sayo at tubis karbon. So gikan sa Lunes, hangtod na sa Sabado, wa na sa to'y tao tong balaya. So na sa tao, ika-Domingo, kay magdaan na sa mga utanon, ibaligya to tabuan, karbon, gitawag tog payag. Pero pag eskwela na namog high school, kaming doon sa kumaguwang, kami na inpuyo dito. Wa pabutangig suga, kay wa man sa may kwarta ikapatao dog suga. Kandila amo isuga. Nya kay akong maguwang pagka si Kanyer high school niya ako fourth year high school niya si Kanyer college ako maguwang gitukhang mas uyab. Gitukhang man. So namin niyo og ahat nabiyaan ko gikan fourth year high school hangtod graduate ko college ako rang usa gapuyo atong maong payag. Ana. Why taong ga-assist nako akong ginikanan. Kumbate ko atog maayo. Atong hat ko atog hat. Unya, unsa may relasyon ani sa kanini ang akong punto nga mosalig tas Ginoo. Nga ayaw gyud og biya sa pagsunod sa Ginoo. Oto, active ko simbahan. Ang nahitabo, perti na mong suura sa among pamilya. Mga on may luy ag asin, mag-alirong yun may. Pero pagka-graduate na, akong mga igagaw sa nga nagsudaan sa luy ag asin, nang graduate na, nangasima na, balay, mura nagpalasyo, karon, wa magtingga na yung uban, nag-ilog na las utlanan silang koral. Ngano kunong gilapas, gilapas. Napay hapit magpinatyanay, kay nagtanom og tanom nga ornamental dito sa luyo, ang dahon ni ngana nga ni hug to spikas, nasuko ang asawa spikas, nganong ilang tanom magsagbot-sagbot sa ilang tugkaran. Nag-away, hapit magpinusilay.
Way mga batasan, tungod sa kwarta. Muna ka ng kwarta, ay ginahigugmaa. Higugmaa ang simbahan, dili ang kwarta. Muna ihug tanan ninyong kwarta sa simbahan. Simple ra kayo. Oo. Digin mo mo to. Yun. Muna salig sa Ginoo. O kung sa may gisultis Ginoo in relation sa kwarta, unsay inyong gihatag sa inyong isig katao nga wa na mo maningil og bayad. Ang akong amahan nga nagtan-aw sa inyong gibuhat, iuli niya nimo ang imong gihatag gatusan kapilo ug pakapinan pagid niya kinabuhing way katapusan didto sa langit. Apan kung kamo mangayog bayad ug mabayra namo, wa na mo'y mapaabot gikan sa akong amahan. Taga ano to example? Na inangutang nimo og 1,000. Wa nimo paningla. Pila may ihatag sa Ginoo nimo? 1,000 times 100. Pila may ang ihatag nimo? Uy, tubag mo eh. Pila? 100,000. Nya, mainusan nimo sa imong 1,000 nga wa na mo balik, pila imong ginansya? 99,000. Hay may imong siguro og dawat ang 99,000 o ang 1,000? 99,000. O ako'y papilion ka na ako. Pero kay naningil man ka, nya kay wa ka bayad, imo pa yung gikiha, nakuha gini mong 1,000. Awa na kay mapaabot, na forfeit ang 99,000. Nakuha mo? Tinuod na, dili. Musunod mo na, dili. Kamo ba? Nagin mo'y daghang yawa, no? Nang kutob ras pag-ingon tinuod, pero yung musunod, di lang sa pader. Mauna karon mag-recollection ta pamasin, makonvert mo, no? Makonvert. Tinuod gid na mga igsoon. Pangita mog tao nga nagsigig panghatag, unya gasigig alagad sa simbahan o sa katilingban, nga wa mo asinso ang kinabuhi. Pulos gina ni asinso, di gina maot-ot ang kinabuhi. Pero pangita mog tao nga nagsigig dinaw, sigig yung kaso, siging pangkiha nga nindot ang kinabuhi. Di yun, mag-anam ginagkaot-ot ang kinabuhi. O di man maot-ot ang ilang financial, ang ilang naong maot-ot. Maglakaw na, ano? Mana, bisag musimba na di, igsoda na di. Niguli na nga ito. Mana lang yapon. Pero ka na mga manggihatagon, wa na'y kwarta, pero igsoda nga rin, smiling. Smiling na, ana. Luspad lang, smiling. Luspad na kay, why ka make up, wa say kaon. Ana. Pero smiling kay na. Kaya nga naman, ang kasing-kasing malipayon. Igtanaw ko ni mo nagmamatay na sila, naslungon, ga-smile, oy. Pahiyumon bang naong, pero ka na gani mga daw, ikamatay ana, ang naong nga kulisbaot. Mana? Napaynaw nga rin, ungot pa nagmayo din eh, kay puwa mo na, muutong nagmayong, limbag-limbag mo na, kani mga hibat ni din ikamatay. Matod pagos mga embalmer nga kung kailab, usay ko, dukdukon ko kuno nila din, haro mo luag-luag. Hugot mo kayo, mga hiwi mo kuno nila na, dukdukon sila, mga buak kuno ni din eh. Nyaman, make-upan dayon. Amo na, mura sa relax og naong. Luoy kayo na sila, oy. Luoy kayo na. Muna, ay ginahigugma ang kwarta, patay mo diya. The more nga di mo higugma ang kwarta, mag-anam na siya kadaghan. At tagaan tala mo sample sa ako eksperyensya. Second year college pa ko, nagtukod na ko og organisasyon dito sa Kahugan Youth Organization. Pulos may mga way kita. Kay mga out of school man sila dito. Ako, nag-eskwela ko, wasa ko'y kita. Maghatag mi og 1 peso a month. 25 centavos a week. Para lang sa among pundo sa among organisasyon. Mga 30 mi kapin. Kahugan Youth Organization, KYO.
Nya kanang among streamers, mao na among na kailan is Father Dennis among streamers choir. Diha na sa KYO. 1984 ako nang gi-organize si Kanyar College ko. Pagka 1985 nakatukod mig choir na Kahugan Choir. Pagka 1989 nahimo na ng The Streamers Choir. Hangtod karon The Streamers Choir na siya. Naagya pos Guadalupe na ga-serve na since 1985. Ako'y founder ana. So unsa may akong i-share nga to nila? Mag-share ko og dili piso akong i-share. Pagpakita nila nga bisag pobre kay mi makahatag gid mig dako-dako, muhatag jud ko sa among organisasyon labing minus 20 pesos kada buwan. Usahay di ko mupliti, maglakaw ra ko kanang gikas eskwelahan para ang akong pliti nga 1 peso akong tigom-tigomon harag tapos buwan ako gyud maghatag 20 pesos. So in short, naghatag og 20 pesos kada buwan. Nga wa ko mangayog bayad. Unsa may premyo nako? Say premyo sa Ginoo. Wa mahurot akong kwarta, nilampos pa kog eskwela, ni graduate kog college. Commerce Accounting. Napagyod ko'y honor, magna cum laude. Sinan gana. Sige. So, ayan na itong kwenta. Aron yun makita ninyo. 20 pesos kada buwan. Ingnon talang ana. Average lang. O niya, times 12. Pila? 240. Times 3. Kay si Kanyar magkatugasugod. Pila man? 720 times 100. Pila? 72,000. 72,000 tatoy akong bawionon. Nya kanang mo graduate kag college, magna cum laude, accounting pa gyud. Pilay worth ana? 72,000 ra ka. Ay, tubag. It's more than. Di gani pwede 7.2 million. Kinsa ninyo diri o, manghuam kong Father Dennis, naman ni say 7 million. Manghuam kong 7 million. Putlan ta mo sa inyong liog. Sugot mo. Di ka mo sugot oy. Wa magani ka mamagna cum laude. Mo na more than 100 times pa di ay ang ihatag sa Ginoo. Mo to trabaho na kog land bank na nakoy sweldo, dili na piso-piso ang akong ihatag, gatos-gatos na. Mo to sa akong mga 8 years nga pagtrabaho, nakatabang sa ko sa among mga pobre sa kaing kaubas organisasyon nga makagraduate og college, nakapag-graduate sa kuatong mga unom kabuok nga ni-graduate sa college. Sa akong ginagmay nga tabang. Dili gyud fully ako'y tabang, pero sige, ana-ana ba? Haron lang gyud makapadayog eskwela. Mga unom sa to kabuok, napakoy paralyzed nga papa, napakoy paralyzed nga maguwang. Na-maintain ginana ko tanan. Ana. Adi mo to? Ayan, nahurot akong kwarta. Wa, nahimo kong pari. Katong dili pa ko asahin og parokya, dili na kumuhatag og gatos-gatos. Ang akong itabang 1,000 na. Sa wa pa ko maasahin parokya for butang na to, mga 10 years man to, plus 15 years ko nga, wa dyo ko na asahin og parokya, pero nakatabang na ko pag-graduate og mga sa eskwela pa lang daan, sobra na mga 300 kabata, ako, estudyante ako na pag-graduate og college, tabang-tabangan ako. Sa ako lang, dupa-dupa. Dupa-dupa ba? Oo, na among kinabuhi. Dupa, kolekta. Dupa, kolekta. Maro na among kinabuhi. So, nagana mo ka-increase. Gikas piso-piso, nahimong 100-100, nahimong 1,000-1,000. Pagkasahin na ginakog parokya, diha San Vicente, awa na, milyon-milyon na. Kanalang kapili niya, 46 million ang akong natampo diha. Kan kapili niya di Fatima. Kang Bishop Chupilo Kamumot. Katong Thanksgiving ni Bishop Chupilo Kamumot, 7 million in 3 weeks.
Na-raise na ko ang 7 million dito kay nagpatabang ang mga madre. Adto. Uyuan ba na ni mo pa de? Bishop Supilo Kamomo? Aligre kay ito de, July 3, 2023, niduol na kong madre. Gahilak in taon, kay wapag islay kwarta, nalibot na nila tanang distrito, ang ilarag yung nadawat, 200,000. Promise pag yun. Motoy nako unya unsa man ani sister siya ningon lagi mother father nga kanang tabangi in taon nako nganong karon pa man sa monidor kanu sa angkon sa karong 27 ako hala nabuang mo sister karon ang July 27 ya July 3 na ron ay father bisag pila lang father bisag pila lang ingos mother ato gi-close nako akong tanang fundraising gi-announce nako successive gyud naka-raise gyud ko pagka July 27 og 7.1 million. Oh, million ay. Katong priest, national priest, ano to? National retreat for priests. Kato. Oh, kuha na sa to. 7 million na sa'yo na-contribute na kuha to. Kuha na. Yeah, more than 20 parishes here in Cebu and outside Cebu, Mindanao, doon na pa dito sa Leyte, dito sa Capiz, dito sa Masbate, nag-solicit og kwarta, sige kog share nga to nila, mag-average og 300 to 500,000 kada parokya na natagaan sa nato ngadto. So daghan kayo mga dili na 1,000, 100,000, so say millions, nag-ana mo kadako. Hantod na ni kamatay. Sa to pa de, sakto ginang ingon ni Jesus. Hatag lang. Sige nga hatag. Mag-anam rin ginagkadako. Pero karon wa gyapon ko'y balay. Wa ko'y balay. Wa sa ko'y kwarta. Sige ka empty. Kay nganong mag-uol man ko, nga muraraman ko gripo. Kanang faucet ba? Kanang faucet di mo na mag-uolog na abay tubig uwa. Ang iyara yung kagulan, kung di na siya magiag tubig. Awag yapon mo kasabot. Bahala mo diya. Muna, salig sa Ginoo, di kaniya pasagdan. Parihan ni Moses, gadaha siya more than 2 million katao na pay livestock, dad-o ni mos disyerto for 40 years, lakaw-lakaw mos disyerto, unsa imong ibuhi ana. Pero kay naa may Ginoo, nabuhi gyud ang mga Israelita, nakalabang pagdagat nga pula, og nakaabot pa gyud sa promised land. Ana na siya. Mura na mamog ng aluya. Ang sentro rin din, salig sa Ginoo, ay salig sa imong kaugalingon, ay salig sa tao. Trust in God alone. Karon, ang sa tisunod? Empathy. Maminaw gani kag tao, kinahanglan na kay empathic heart. Dili lang sympathetic heart, but emphatic heart. Unsa man ang empathy? Unsay kalainan sa empathy o sympathy? Gamitan yung... Unsa to? Kani adere natog yung paminaw ni. Sige. Ikaw, gadre. Ang sympathy kay gini simpatiya ka sa katao, ang empathy kay mura kag na ko aniya ba nga unsay nahitabo niya inana. Wa man ni siya klaro sa. Ari ta diri loyo be. Kinsa man diri ninyo ang mukuan be? Empathy. Sympathy. Unsay kalainan? May kay katawaan ra ko. Na din eh. Kana. Sige kana. Sige, ipasa ra ning microphone. Sympathy, naluoy lang ka sa pikas o sa katao. Pero maingon gay kang empathy, gibutang nimo ang imong kaugalingon sa iyang lugar. So it's more than pagkaluoy. Mas taas ang empathy. Sakto gitu, pwede na siya mamatay. Siya nakalaw mo ito. Lakari ay, tago. Ikaw magaroy ako pangutan noon doon. Uy.
Di lang ko, mo empati lang ko, mo empati, kaya pati yung taong ungad sa bukton siyang mama. Kamu din kisa may mutubag ninyo. Nindot atong tubaga na. Napadiya? Mga buutan lagi kay mugnaong. Di na gid magtingog ba? Naay abilidad sa pagkamanisabtanon o kanang naay kanang sana sharing with others. Ano na siya? Ang empathy. Empathy. Naay abilidad sa pagkamasinabtanon nga na musabot ka sa usa ka tawo then and sharing the others po. Ang empathy. Musabot ang simpati, musabot. Ang empati, musabot niya, mo share pag yung ka. Arita aring Tris Marias be. Ang empathy dre kay kanang mosabot gud ka ba sa niya kanang mo share pod ka sa kanang unsay mga gibati ninyo ba sharing diba? Unsa diha? Google. Kahilig kay Google, oh. Ang meaning diri, the ability to understand and share the feelings of Empati na. another day. Empati. Ability to share the feeling of others. Another? Sige, atong pakpakan tong nanubag. Salamat kayo. Sakto gito yung mga tubag, no? Sa simple nga pagkasulti, ang sympathy, kung unsay iyang gibuhat, imos ang buhaton, sympathy ba? Kung nisayaw siya, sayaw sa ka. Kung nihilak siya, hilak sa ka. Kung nikatawa siya, katawa sa ka. Ako makabantay ko na, kanabitang inigresponso anang patay. Di ba, mukatay, nakaila, ikaw, kanako, ano. Kanya, inigdool, gini nga to, na di ba, niya, igpasa ito. Ano ba, mo na siya sympathy. Pero wadyo ko kakita nga nihog siya tos limos. Igor siya nihilak. Ana. Pero ang empathy, dili ka mo buhat sa iyang gibuhat, kung dili, imong tagaan og aksyon ang iyang panginahanglan. Kung naghilak siya, ang empathetic person, mangutana siya, mo analyze siya, nganong nihilak siya. Og iyang tubagon ang hinungdan sa iyang paghilak. Nalitan, imong amiga, ibuwagas bana, imong pahuamon sa imong bana. Mao na siya empathy. Kinihilak mo siya, mo na siya ibana, pahuamon mo siyang bana, imong bana. Okay ba, pananglitan, nung na siya ayuhonon ron dito, niya imong bana, panday man. Di imong papanday sa imong bana. Wa ko bag ingon, oy nga unsa dihan ko ana. Kamo sa lain sa inyong ginahona. O sige, pare na lay pahuam ha. Kana bang bago na naghilaka tungod sa baha. Kay nabanlas ang ilang balay sa baha. Nya igor kami, ito, wala gimoy balay, wala gimoy balay. Unsa may imong gibuhat? Tukuri og balay. Sige, hilak-hilak diya. Tukuri nagbalay. Di ba? Na. Tanaw ninyo ro sa ato mga leader sa atong nasod. Unsa man sila? Sympathetic, empathetic. Atong usang adlaw ay, announce itong presidente, mga kapatid, kalulungkot natin na mayroon ng nasawi sa ating kababayan, OFW, sakit yan sa ating damdamin. Pero kayo dyan, magtago kayo, hanap kayo ng mga bomb-shelled areas kasi wala tayong magagawa ngayon. Hindi tayo makapadala ng eroplano, wala tayong land trip. Kuan lang, ingat lang kayo dyan. Tago kayo. Hanap lang kayo na mataguan. Why? Igo na ka diyang lungkot-lungkot imong naong. Why? Kapuslana na. Kanang muhapuhap ka sa buko-buko sa imong kauban nga maestra, kinaputo sa utang,
Nya igor ka maingon, bitaw ma'am, ako ma'am, feel jud ko nimo ma'am. Ayaw, bayari ang utang. Mauna iyang gikinahanglan mo na empathetic. Ang hinungdan nga nung imong maestra, crisis na yung taon na imong kaubang maestra, tungod na sa utang nga wa mabayari, bayari. Ana ra na. Mauna si Kristo, nianhis kalibutan, dili aron lang muhilak o banato, mukaon o banato, nagpalansang siya sa krus, kay kahibaw siya nga ang pagpakamatay, maurasay makasulbad sa atong kamatayon. Empathy ang gibati ni Jesus, dili sympathy. Okay. Lingyay mong tupad. Ing naunsay imong problema ron. Muta na ba? Sa unsay imong problema? Na? Nga, tugas yung problema, ing na, ako'y angkon na. Muangkon kag problema. Kaya dili. Muna, di jud kaganahan maminaw sa tao. Basta wa kay empathetic mind and empathetic heart. Kanabang dili ka andam nga mo karga matud pa ni Kristo, kamong mga Parisiyo, kamong mga magtutudlo sa balaod, kamong mga pari, apil ra ba mi ato? Gasigi mo bugkos og dagko og bugat nga palasunon para itungtong sa inyong isig katao, inyong ipakarga. Di gay mo makatabang bisag usa na lang katudlo sa pagpagaan sa ilang gipasan. Mga tigpakaron ingnon mo. Ana na siya. Muna karon magtinabangay ta mo na ingon journeying together as church fully alive. Magtinabangay ta. Kung naay utang imong isigataw, tabangig bayad. Kung naa siya'y cancer, palitig lungon daan. Nabito. Aw di lungon, St. Peter lang. St. Peter. Harob, murang-arang yun. Or, imo ba kanon siyang kuhaan og murag dugay-dugay na ba itong wa na ma-updated yung PhilHealth? Gikawat rabas ang kwartas PhilHealth. Sige lang, bayari lang yapon. May lang nang naay magamit-gamit og ma-hospital yun. Ana ba? Pero ang pinakasimpatitik nga gisulti ni Kristo, sell everything you have and give it to the poor. Tangninduta ang pagkasultihan. Ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Di gina simpati, empathy gina. Anha kita diha magkahiusag maayo. No? Diha mi sa akong parokya sa San Vicente, ang una na kong gibuhat, ang tanan akong staff, niabot sila mga 24 kabuok, akong staff sa parokya. Ang una na kong gibuhat, akong gitabangag bayad sa tanan nilang utang. Tanan nilang utang, akong gibayran. Di mong to? Naay nakautang og 50,000, naay 90, naay 20,000, na 500,000 kapin. Akong gibayaran, nya ningon din ko nila, di ko gusto nga mangutang pa mo. Makadungog gani kong nangutang mo o nakahibaw kong nangutang mo, automatic tak-tak mo dinhin. Muna tabangan tamong mabayaran inyong utang. Ug sugod ato, wan agid sila mangutang, magsige na lagpangayo. Ang sa may sugo ni Kristo, pangayo og kamo hatagan. O na gitawag og witnessing yun. Human ato, nga smooth sailing nami, amo dayong gitabangan nga maarang-arang ang palibot sa simbahan. Gamay kay mong yuta, 1,700 square meters ra. Inigluyo simbahan, di na namo yuta. Namalit mig yuta, nakaabot og mga 3,000 square meters, tag average 10,000 per square meters. Ang napalit na mong mga yuta dito.
hasta pa mga balay among gipangbayran ug among gipangguba. Hindi mo tuog yapon. Nya human ato nga naarang-arang na ang simbahan na nindot-nindot na amo din gitabangan ang tanang kapilya. Ang tanang kapilya among gigastuhan aron mo arang-arang ang naong. Unang among mga kapilya diha sa San Vicente, pag-abot na ko 27 ka kapilya, pagbiya na ko 38 na ka kapilya. Pulos gyud to mga arang-arang nagnaong. Magasto mi og average mga 300 to 1 million kada kapilya. 300,000 to 1 million. Napagi kapilya dito nga gigastuan ako 9 million. Kay dako kay sila giyuta nga bayronon pa, dako kay sila simbahan nga ato pra og pila ka bongbong ang nahimo, wa na gyud mapadayon, among tingo, among gi kompleto nya gi bayaran ang yuta ni gastog mga 9 million. Anaro dia, karon dito. Dako lang tingali gyapon to kolekta, wa na ba katoy kolekta. Ana. Nya pagsunod na narang-arang ng kapilya, in my last 2 years, amo nang gipang himuag balay katong mga gagmay kay balay nya gubaon kay balay. Nakahimo sad mig 151 ka balay nga mag-average og 40,000 ang budget kada balay. Dito. Adi kaya pumunto. Bahala mo diya. Apil pa mga balay sa taga-iglesia ni Kristo, na pa'y mga born again. Nya sa kada tuig, makadistribute mi dito atong panahon na makadistribute mi og mga kaupat gyud every year mo distribute mig tag 5 kilo packed rice ngadto sa mga kabus nga pamilya, mag-average og 2,000 to 3,000 families kada tuig kaupat na tagaan na mo 5 kilo kanang rice. Mahinal na makatilaw sila o ginagmayng tabang ana no. Mag-average sa mi dito og among charitable expenditures og 1.2 million kada buwan. Hurot yung kolekta. Hurot tanan. Ana. Di mo to, bahala mo diha. Basta mo na siya ang empathy. Ayaw pagsigig ingon, hala kaluoy. Ayaw kaluoy. Ayaw. Karon dire sa nabanla sa baha o diha sa among parokya karon, na ay mga 130 kabuok nang apply nako nga mohangyo patukurag balay, tabang silang tukod silang balay kay nabanla sila atong bagyong Tino. Napatyan pagid sila, missing panguban. Karon naka-raise na kog funds nga mo average og mga 5 million, makatrabaho na may anag mga 77 kabalay. So sige na pud kinahinay himo 11 na kabalay ang among nahimo, mag-average na sa kay mahal na kay paliton karon, mo average nag 75,000 kada balay. Gamay lang nga balay, 10 by 12 feet. Nya na CR. Gamay sad. Ana. Mo na ron dito. Bahala mo diay. Ana. Nya nganong gibuhat man na tungod kay ako isip Paris priest, di ko ganahan nga maghilak-hilak ako mutanaw nga tos mulaw, hala day kaluoy nyo diri, di yung balay na hurot yung kabalan, pader, hala no, gabiha day no, anar ako, kanya inig human ana, unsay akong buhaton, di, ngitag paagi, kanang human na himos balay, mo adtos parokya ang kanang himuag balay, magpa-picture na ako, manglugmaw yung luha, ang uban mo gakos og maayo, ana, di nung kay guwapa pero mugakos ako. Ang aral dato ako hiwat ako katong anak mugakos wa masagid mugakos ang anak. Kari man sa nung inahan ni noon na. Hat. Ana gina siya. Onya mag-average me og 20 ka scholar every year. So, naging ang scholar mo na karon sobra na mga 600 ka mga scholars ang akong napag-graduate college. Scholars. Ana. Alam mo, pak. Kaya di man sana ako raman ang gipang
solicit anang slot-slot. 100 lagi na siya. Pero, mahimo dayon. Mga doon nagibuhaton, mayroon na ako mga kauban da pader, dili ka maluya? Dili ka ma-stress? Nakuha man? Nya, wa ko'y day off. Sukad ko na ordin pagkapari, wa ko ni declare og day off. Wa ko'y day off. Kuyawan ko na ko mga kauban, pader, basig ma-burn out ka. Nako, ma-burn out ka nang nalipay kasi mong gibuhat. Ang maka-burn out ni mo ka nang na-stress ka. Niadto kong Amerika, usa ka buwan. Pag ikaduhan akong adto, usa na sad ka buwan, na-stress ko dito. Kaulion na ko rin, nag-burn out ko ba? Sigig suroy, takapuya, sigig suroy. Pero dinhi, sigig misa, sige recollection, sige atubangan ng mga buangon, lipay kay ko. Oh. Mga asawa, maghila, kay mo na, problemas ba na, hala, counseling na sad, counseling, endings counseling, mangayo, pag yung suporta, buga, sana, hala, hatag, na. Maghila, kusay, bana, maghila, kay ang asawa sad, nangabit, hala, atubang na sa ganing buangon, otros ang buangon. Pero lipay kay ko na, bisa, usahay ko, kana hilantan ko ba? Og naay misa, naay counseling, maayo ko. Di ko mo to, bahala mo diyan. Basta mo na siya. Nga naman, because ang grasyas Ginoo, musod na nato, basta ang iyang grasyang gihatag nato, atong ipaambit. Agianan lang gitas grasya. Ayaw tiguma ang grasya, kay masuffocated ka. Ilahos, ihatag. Dili na para imo, agianan lang ka. Nya malingaw kay ka magtanaw nga ikaw giagian ka grasya. In summary, dito sa kanaganing San Vicente Liloan ako parokya, 6 years man ko dito. Akong gipakwenta kay namo gimi accounting records. To the last centavo mo na, monthly mo na ang among accounting. O nya, audited gid na. Akong gipa summarize ang tanan. Pila gid ang tanang kwarta ni sod na mo dito? Hibaw mo pila? Wa mo kibaw? Wa man sa mo dito. Ako lang i-round off 600 million. 150 plus million ang kolekta, kana makolekta o kana mga sakramento, nya 440 plus million ang gikan sa kanang slot-slot. Nga mo na hinungdang natukod na kanang katong ingon mga kapilinya uban pa diya apil na dito tanan 600 million. Hala, gikuha pa lang nako ani ang 20%. Hala, dako milyonaryo ta ko karon. Lipay na ta kay karong madre yung tanay. Bisan pag magbakasyon pa migtungas tuig. Pero wa man moongot nilahos man dito sa Bukid Re. Ako tong gipaayo tong kapilya dito namo, tos babaw, nakamisa ting kato, sa kapilya namo sa Kahugan. Kay nagkuha naman, katungod sa mga bagyo, o kanang ako, nagsayaw na ang bongbong ba? Kay kawayan naman sa ilang giana. Nigasto ko dito og mga almost 1.5 million, perting nindutas kapilya. Nya ang ni donate ra sa dato, ngakor sa mga kaila, among kontraktor. Nami kontraktor nga, fanatic yung kinako, kanang LSF, nga mo ginahantod karon tabang ya po na nako diha siya dito mo ini-donate niya siya sa ni trabaho ang iyang mga tao primero niyang sakas bukid sige gislag pangutana nako pader asa man gid imong balay nako sa tinuran na wa jud koy balay pero gusto jud ka mangutana nako balay katong tuas bukid ang balay sa kong mga iyaan ako tong gipatrabaho mura gid matawag nako nga akong balay. Tas bukid. Pero ako mga iyang tiguang, uyuan tiguang, mo'y nagpuyo dito. Mo to pagsaka nila dito, ang iyang asawa, wa man kasaka dito sa bukid, wa kakuyog primero, sige ingon, yo may iyang tawag siyang bana, ingon, yo, kanang sultihi, picture yo ha, ang balay ni father, ba kay excited kay kumutanaw na iyang balay? Na, kaya nga ako mga staff, nga way mga balay, na ako'y labandira, nga way balay, akong gipatukurag balay, palitan ako yuta, nga 100 square meters, patukurag balay, nga nigasto sa mga 900,000. Ang usa, katong among IT,
Nibiya na ra ba to? 100 square meters sad, ipatukuran sa balay nga ni kantidad og mga 1.3 million. Ana. Og napay daghan, hapitan na nako stop. Napaayo ang balay, katong naigubaog balay, natukurag balay, ang way balay. Pag adto na niya ron dito, pag uli na dire, exciting ang asawa. Yo, kita na jud kas balayng pader yo. Ay kog surang-surang nga, gisapot ko. Ngano ang gisapot man kayo? Wa ni ayo ning paria. Siging panghimo ang mga balay sa laing tao, may kay pagkahimo, iyang balay dito, kaga lang naw. Wa pa gyud mahuman. Atong iya kong giingnan, ngano ang inana mo na pader? Anong wa man ka maghuna-huna sa inyong kaugalingon? Nako, Brad, sultihan ti ka, kanang balay nga akong gibuhat dito, sa una na, tingali, pag adto tong Father Dennis dito, katubatong naihaligi, na gubaon pa kayong balay, nakalahos na sa among balay. Hapit na to matumba. Ang may haligi ba sa una, mga balay sa bukid, nga hiktag baboy lawom. Nya, mga tiguang naman ako mga iyaanig, so mama, mga dalaga, lisod na magsaka, nya mag-ana pag yun ang balay. Kanang musaka ko dito niya, magnakinakin ka, murasang nailinog. Nako kani, padung naman gini pagkalusno, so akong gipaguba, gahimo ko kanang flat na lang, diyan na lang sa kuan. Oh, nya, wa pag gimikahimo anang balay dito nga simentado, wa may simento to sa asama ang kanamang kawayan. O nya, bongbong, half plywood, half simento, og makabalay mi anas bukid, 40 na nang ninduta eh. Nya ang CR naapagid sa sulod, na 40 na yung ninduta, naapagid TV, naapagid refrigerator, 40 na nang ninduta para dito sa taga-bukid. Naku, kung kanang balaya rong imong nakita, brad, ikumpara na sa una, para na mo, mura na nagpalasyo, muna ay ginagsaway-sawaya, kay masuko ko nimo. Kay nindot kay nang balaya. Saan mo mutingog? Bahala mo din. Pero ako, wadyo ko'y personal nga balay. Wasag ko'y savings. Wasag ko'y insurance. Wag yun, empty. Nya ingon din na ako mga kauban diya, padir unsa magma-ospital ka, asa magkagkwarta. Nako, i-announce sa simbahan, ug nabay mo tabang. Sa padir, may ra ba lang naglagsik pa ka, wa na ka, so wag na mo tabang. Nako, di magtikongkong, hangtod mamatay. Sa inyo padir, ikamatay, nako, siyaro, gay mo hiposon, maginang ilaga, mamatay, kanipabas padersyano. Siyaro sa guay taga-cut mo dito, luwas na ako dito, no? Manaon social media, uy, padersyano, gatikongkong siyang kwarto, bugnaw na, pertimpataya, way ni hipos. Kamu, di mo mato dito? May pagmanguli na lang mo. Oy, naagi mo hipos, padersyano na guna, siyaro, guay mo hipos. Mauna, wala ko mabalaka na. Ang importante, mahimo kong agianan sa Ginoo, sa iyang grasya nga ipadangat niya sa mga taong angayng hatagan sa maong grasya. Og maunaon tay atong buhaton aron magkahiusa gid ta. Let us be empathetic to one another, to each other. And last is N. Unsa man? Simple ra kay na, noting. Noting. Ang pasabot ana, take note. Karon sa narong orasa. Agoy, sakto yun. Anugon kayong duha ka oras nga gasigi kog yaw-yaw diri, wa gyud mo'y mabaon igulis inyo. Na? So ang noting pasabot, take note of the lessons, values, teachings of God, and practice it. Praktisa na. Mao na ipaambit sa uban. Dili kay inighuman ros recollection. Igabot na simbahan, magsigil lang mo. Hala kauwan, uy. Hala kauwan. Hala kauwan. Hala kalisod nun iuli. Ay nanong dugay sa kitos father na human, uy. Pati naman yung uwana. Nya, igabot sa inyo sa, unya, ay, pati basaan ako, pati basaan. Diin man ka, dito ay, recollection. Unsa may sulting father, pati uwana. Uy, sus, uwana. Mao ra ginay imo. Pag take note sa gamoy, nya nindot nang inyong i-take note dili sa notebook lang. I-take note sa imong hunahuna o kasing-kasing. Bisag duha or usa lang ka punto nga imong ma-practice, it is enough.
Importante na. Man ako. Father. Mana? Noting na to. Balik lang, Father. So, in behalf sa atong parokya, formally ato ang pasalamatan si Father Shano sa iyang paghatag sa iyang higayon o gasa sa pagpaambit. Once again, masipang pakpak in behalf sa atong parokya. No? Dili man nilibak, kaya di amas Father Shano sa kuntapad. No? Tinood na yung gisulti niya. Muna mina ko, ako sa nahinuklog ko Huh? Nahinuklog ko. Sama sa tayo ninyo nga nakaamgo ta ba? Kinagi sa mga pulong sa Ginoo kay paagi ni Father Shano niya. Kanis Father Shano, tinuod sa atong Archdiocese of Cebu, gasa niya ka simbahan na to, Father Shano. Maginam kadungog kay kagpari nga musulti nimo nga dako ikang gasa sa atong simbahan. Atong pakbakan usad, no? Kunya, nag-uwan pa man ato sa paimuslan ang panahon nga ato man ang live stream ang ato ang recollection, almost 5,000 ang views. Karon lang. Oh. Nagay ni appeal nga taga Dasmariñas, Cavite. Oh, taga San Remigio. Ano to isibya ni nga among public nga ni Aka, pero namtay Facebook account niya almost 100 shares. So, unsa ka importante niya, pakaingon ta ba, katong gi-share ni Father Shano, katong iyang gikwinta, ako magdahong nga mapadungan to, nagikan sa katong 20 pesos kay mong ihatag, karon na nga na into, di na maihap ang mga millions, nga ni Agi, ni Father Shano, ngadto sa katauhan. No? So, nga, pakaingon ta nga, pasalamat kita nga naka-abot sa dinhi, kunya mangutana ko ninyo, inig sunod tuig kay mag-celebrate sa itong pista, ganahan mo nga mubisas pa rin siya dire. Ato lang sa araw, dili lang sa pista, basta somewhere sa ato ang misa novena. Timing ito nga, diri ang amo ang district meeting. Niya nag-atbang mi si Padre Shano, moto ako na siyang gisuna. Kung unsa may iyahang free time nga mahatag, niya pag akong gikuan sa iyang sekretary, ditubag ko sa dayon, niya moto ang akong giagad ang iyahang panahon. Pero ato makita, rain or shine, nakaking tao din sa gawas Padre Shano, Vita. Kaya naman ni extension. So labi na gauwan ron, muna ni publika. Pero dili ni problema kay ang kaning uwan katubi taong pila ka adlaw ni Agi perti masang inita. Unsa man yung gisulti? Sus inita mayra mag-uwan. Nadakaraw nga uwan naman. Unsa to isulti? Naglibol lagi. Anyway, nangutana ko di Padre Shano daan ko Padre kanang dito may mga parokyano dito na atiman sa iyang panihapon niya, di na ba kay mukaon? Muna ninigamay ni siya. Di na ko musulti sa iyang sikreto, gisulti na ko, kadili na sikreto. Pero tana ko niya, kakaroon panahon na, di namin na malalis tungod social media niya, tanang tao, kameraman naman, kanang okay ra magpa-picture ang mga tao ni mo? Sa tutubag presya, no? Okay na kayo. Okay na kayo. So, hinihigayon na, ato na pasalamatan siya, ato nitapon susun sa usa ka pag-ampo, unya mo follow dayon ang ato ang picture taking. I don't know unsaon pagpamaagi kay Suito de Fresiano. Kananong picture taking mo ginay pinaka way klaro. Kana bang mudogok dire niya pirmi yung ang iya ra jung kaugalingon mo yung naunao, wala selfie na mag-picture to, alihan kay mo selfie yun. O badalang gid ninyo unta nga mag-anam-anam lang. Anam-anam lang ba? Di lang yun mag-ilog. Niya lang sa kayong dugaya. So, pwede ra yun. Mga mo dool dire, ana-anaon lang nato, ba timbang-timbangon, na itig picture des tunga, niya ang, moingon ko, dire na sad, dire dool. Niya exit, kari na sa dire, dool.
Total mo, barog lang yung ko diha hangtod alas 12 gabi eh. Ay lang yung mo kabalaka nga, mulakaw ko. Muna ay kayo mo pagdali, kay ighumaro na to, o di lang kita pagngan sa suga, magbarog lang yung ko dire. Ana, hangtod ta mga matay. Og na gani nakapusing, ay nalang jog ilogi. Ako na roll diha, nya, bali-bali lang. Nya, ang kaning mga youth na to, o kamoy tig-picture dito, mas maayo, anak mo nga, tig-picture, nya, ending, picture, bali-bali lang ba? Pero nasa tayo picture nga kitang tanan. Humaro na ni atong prayer, mubarog na may diha ni Father Dennis o Pipila, ari diri ang magpicture padong diha, aron makita gyud mo ha. Kay basig sunod tuig wala na mo. O kami ba noy wala. So may na lang na nga naagi tay handumanan. Okay? Okay, ato ning sundan no, ari mi Esperiano diri sa ano to? Manindog ta nya ato lang awiton ang Salve Regina. Kisa may kamao mo kanta nyo diha. Hain, akani, sige. Ikalay later kanang inyong naandan. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, arte clamamus, exolies felieve, arte suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vali. Ea ergo advocata nostra, Elius tuus misericordiis oculos, ad nos converti, et Jesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exiliumus tendi, O clemens, O pio, O clemens, O pio, O dulcis, Virgo Maria. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. San Jose, San Guillermo, ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Maayong gabi. Picture sa picture. 2 hours looking